Manang Lila, alaan ako nakatulong iji balayo. Ure basit lati sweldo kon. Alan, panggatang lang iti diaper ti anak ko, manang. Ha? Ala, adapay mo tay babaunan mi ije balay, Camille. Kat ura yan Dua kami napagbalinan nyo ababaunan nyo, manang. Ay, ala, awagan kanto. Takasaritak pay ati asawa. Narigat mo't no siya klaang ti agdisdesisyon iti dayta. Makikuyog ako makan kan nga agpasyudad, manang. Ay, agsarita kami pa iti asawa, kunakmet. Yawag kuntuken ka, ti mapagsaritaan mi. Sige nga ron, manang. Aywan, ikanak mga ron iti panggatas kan pangdaya ti anak ko, please. Oh, adtoy, pasensya kan ata ni. Inikak datatang ken nanang, iswa day talat na batin. Ay, dakkalabanag dahito yan, manang. Sangaribo ko naman. Thank you, manang. Nanang, inikan na kayo ni manang iti kwartayo. Saan? Wine, apay aya. Kaano kayo ang makitsenda ngay? Ilakaman yung tuman iti diaper kan gatas ti apo ko yaw. No, inikan na kan sama at ni manang mo. Lada mo inyawat na keng kaakwarta. Manumo la dayjay ngay, sang-sanga gasaw. Naibus ka no ti kwarta na, tingtad na kada kayo kan ni tatang. Malala nga raw. Nagumatangak to, no agpaili ak anak ka. Patpatsembot na dyan anak mo. Kat no nakitak dyan inted ni Lila akwartana. Sangaribaw. Anya? Kunana sa nga gasaw. Sangaribo nga raw. Patpatsem to matamin nga ibagana. Kat amom lang arunay nga daul-ulbod na dyan anak ta. Ay, oo na yun dayjay akamel. Kita am katrimwarmanan. Hindi ada kwartana. Napanan naman nga tan kaumali-umay. Ay kita mumlatan Napan man siguro ni tayan lagi tay pada na sumusok-sok iti baraha. Ay, anyan dayjay akamel. Saan nga balbalaw? Kaadala nga ron anak nan. Natangkin mo ti ulo na no mabagbagaan. Isu pa iti makaungat no kwa. Agduma na iti ugali ka ni manang na alila. Nasingsingpet nga adayo ni Lila ngam ni Kamel. Talaga kasta dagiti agkakabsat. Saan nga agpapada ti ugali da? Adalatan nagdumaan da. Una ngam nakaro na niya Kamel. Natangkan ti ulo na. Di naamaw ti maanawa. Ket sika alam ti kabsat mo diti balay. Tapno ada ka doon ni Nana Sally. Ay kat, awagak nga ro doon na ti kabsat ko. Nagtagulit mo't ngamin. Chat at chat kanya. Ket ayabam nga roden Malangarod. Sana bale. Tana ko na namot nga uray manulat itid ko ken ko na. Basta adda ka no pang diaper ken paggatas ti anak na. Ay ket sweldoan talatay ti kas iti sweldo ni Nana Sally Tulong tan ken ko na reta bakay. Nay, Kamel. Agsingsingpot ka di balay da manang mo Di mo istresan di kabusat mo ijay. Ape ko mga istrisa ngay. Mapangko nga ron tulungan. Kasano ko mga istrisa. Ay na, am-amu da kan. Ato yan. Kayong paalam ato alyam kami. Ala, idisuyo lat taditan ta isimpak pa dagiti balon na kabadok. Wano jak nga tagbalo na ni tibadok ta dumawat aklangan kini manang Lila itibado na. Ay, mga lakalatan itibadaw. Tapno siguradaw. Di ka man nagpapaaram dyan Mga numadamdama, sumangpet ka amasikog manan. Kano makasapulak iti lalaki ang mangikasar kanyak nga, di mayat. Tapno aday bilang ti anak ko nga mana. Trabaho ti papanam di syudad, wano lalaki. Katrabaho Anak ko, ijampay laang ti makinobyaw. Tanay, basit pay laang ti anak mo. Kanamangan, no makatumpong ka iti parumpado a lalaki. Isu nga agtanang ka, Di ka man nagdardarasudo sa nanakaw. Wan ka di, unay kayong naya. Agsinumbangir mo talapayag ko ti marangrang kada kayo.
Panawan dak dito yan. Tapno makaimpake akan na imbag. Ag tinulong kayon kanina na Seli iti trabaho dito'y balay, Camille, wen? Wen manang, anya trabaho ngay. Agdalos ken aglaba ti aramidem. Tanina na Seli latan ti agluto. Ngam tulungang mutlaang nga aginaw no kwawen. Ni, adon sa ti trabaho kun ngam isaw. Bakit ni Nana Seli? Konsiderasyon mo latakin kwanan, Sana bale? Tan ako na ni bayaw mo nga ipadami ti sweldom ken ni Nana Seli. Ay, agyaman ak nga rod manang. Dakkel atulong kanyak day tatani. Awan kadwa ka mang biag iti anak ko. Kakaasi akmat. Di mo sawan ti kasta, taubing kapay. Adu pa'y ti mabalin ang mapasamak iti biag mo. Nulakit di, tanagagat ka ngagtrabaho, mapapintas mo tulat ti biag mo, ading ko. Bakit? Ayan mo. Bakit? Mapay aya, daan-arabid, ijay likod ka iti. Diyak, maawatan si Riknak. Bakit? Maulawak. Sakit ni ulok. Matayag sa... Ay, Saus! Aglingot kamutan iti nagdadakal lakay. Anyat mabasbasamakin kan. Ay, lakay! Ay! Umay ka na mapantalangan ni hospital! Hello, Nanang! Hello, anak ko! Ay na, adda kami dito'y ospital ita. Nagatake ni Tatang Yaw. Anya? Kumusta ni Tatang? Ay, kastoy Saan unay makagaraw? Naimpag na itaray adagos dito'y ospital. Ibagam kun ni Kamel, taagawid pa ilaang tanay. Awan mangaw awer iti anak na. Imbatik lang amin kun ni auntie yung nga imay jay anak na. Anya? Ay, sige Nanang. Sapay, jak makalangan iti trabaho. Iso ani pay lang arod kamil ti agawid. Sana bale, taikak iti kwarta abusbusen nyo dita ospital, Nanang. Anya matan, agbiyahe akmanan. Makapasadot agbiyahe. Kat anya nga rod ngay, talaga akasta aading ko. Apay, di ka maasyan ka ni Tata. Kan iti anak mo. Alang nga rod agawid ak no kasta ti kunayo. Mangtedak iti kwarta abusbusen da nanang iti ospital, ading. Itid mo kadakwa dawan. Wen manang. Adto iti 5,000 pesos. Day talat adda a kwarta ita. Nayunak to no ang sweldo ak. Sige nga rod agrubwata kun tagbiyahe ak nga agawid. Ayan ti kwarta nga impaw it ni Manang Maw. Amangan nga minuag kurang jay kwarta mi ken ni Tatang Maw. Di kay magmakaururay. Kasangsang pwede tao ngam kwarta dagos ti bagbagayo. Agsubli ak mo lang nga minadagos ijay ospital anak ko. Atoy. 2,000 lat impawit na, taday talakanot kwarta na. Mala nga raw. Isupay ang mainayon iti gastusin jay amam. Malala. Ingkaalaan nun, ti anak mo, ijay ayan daan tem. Tayawid mo dituyan. Sige Nanang, tadapapanan mi. Nay, papanan nyo manan. Di mo manan ibulakbol, ti anak mo. Tila man papapanan yawn. Di talaang mag. Di ka mo umadayaw. Ikuyog mo manan, ijay sugalanan. Mabit kami lang mat. Pagpaspasyaran mi matan Hello, Camille. Kumusta ni Tatang? Mayaten manang, nakarwanan ni sa ospital. Sana una makapagnangam dirit sumulat at panagsauna. Medyo marigatan labas si tamag na. Ala, tulungan pa'y laida ditawan. Uray di ka pa'y lang arod umay dito'y ading ko. Adama ni Nanang ang mga sikaso ka ni Tatang. Agsubliak di tamanang. Anya? Ala, sino nga iti kadwa ni Nanang ang mga sikaso iti amata? Kan iti anak mo? Ikuyog ko na anak ko di tabalayaw. Anya?
Alan, Manang, maburing ak ditoy. Alan, ikuyog kong anak ko. Sana balit ang makatrabaho ak mula nga uri kadwak ni baby. Alang nga Rod, sikati makaam mo. Basta agpakada ka na imbag kadananang kentatang, wan. Kasano nga ron na makatrabaho ni Camille katin kuyog na mo't jay anak na anak pasyudan. Agpilit mo't nga agsubli, jay. Kan impakada na kanaw kan ni Manang na. Nga ikuyog nan jay anak na. Talaga ano anya timbaga na, isulatan ti masursurot. Garud sa bagay, ada ni Manang na amang bantay kan kuada ijay. Patsuk adi na baybayan jay kabsat na. Nana Sally, tumulong ka mo tangag dalos. Day tamo laglut-luto tar aramide mon. Siyak amin tagdalos ka naglaba. Hey, sana ya nga da nagsasaritaan tayo kadamanang maubalasang kao. Asyak ti makamong agluto ka naginaw. Si kamot ti nakatuka iti panagdalos kan panaglaba. Marigatan akong atan ang dati anak kong asikaswag. Isa makitinulong kamot Ay, nala. Agtrabaho ka nga rodan. Tasyak pa'y lati mga wawiri ti anak mo. Di nakakayat ti anak ko. Si kalatan tagdalos taw awirok ti anak ko. Sana balay, nakalaba akon. Malangarod balasang ko. Manang Lila, pasensya Diyak pa'y lang makatulong iti trabaho dito'y balay tani. Napambar mo ti anak ko. Isa apakibagantuman ka ni Nana Sally. Tayson ti makamo nga aglaba ka nagdalos dito'y balay. Sana bale, saan ako nga agpasweldo Manang. Ti importante, libre ti kanan mo iti anak ko dito'y. Uray tumulong ak tulatan nga agin na ko Sige. Ngamne, kita numawayaan ka. Nukas jay anak katurog ti anak mo. Gundawayam mo't kan ti mang tulong kan ni Nana Sally. Takaasi mo't. Wen, Manang. Ag-eskwelan ti anak ti kabsat mo, Lila. Pag-eskwelaan na nga. Dito yun ta isuntumot lang nga adada ditoy. Dimot kayat ni Camille ti agawid ija probinsya. Ay katuwa na. Tulungan ta ti kabsat mo, takasimat. Ayun nga Rod. Agyaman nak Erwin ngamin nakasingsingpet kan man nakaawat ka. Ay na bakit? Basit la abanag dagita kanyak. Kabayatan ti kawan pala trabaho ti kabsat mo. Pag-adalan ta ti anak na. Nana Sally, aglaba ka kadiita? Inton bigat ti schedule ko nga aglaba Camille. Agdalusak ngamin ita. Anya? Adayamat kasta. Dapat, everyday ka nga aglaba. Pakilabam ko matikawas mi iti anak ko tani busy ak. Agsapsapulak ngamin iti trabaho. Mala, irwarmon dagiti kawis mo. Iraman kun to alabaanin ton bigaat. Rumuarak ko Manang, tay nakmanan nagsapul iti trabaho. Ngam naibusin ti kwartang intad mo kanya. Manuti ka sa pulam aya Camille. Uray 2,000 ko mata ni, nagastos mo ti rumor Manang. Kan igatang kumuta na itigatas ti anak ko ti daduma. Sa nga ribo pa'y lati maitid ko. Siyaktong ti gumatang itigatas, Camille. Anong apay? Aging gaita, awan pa'y nasa pulam at trabaho? Awan pa'y nga rin Manang. Nagrigat mo tagbirok iti trabaho no kasto yung awan na ilipas sa kurso. Tulungam latan ni Nana Sally dito'y balay. Total, saanan ang masapul nga aw-awiran ti anak mo? Basta agsapul ak iti pagtrabaho ak Manang. Saan ko alin niya ti para balay? Hello, Camille. Kumusta kayo ditan? Nakasapul kan iti trabaho? Saan na masapul nga agsapul ak iti trabaho Nanang? Uray tadama ni Manang amang tutulong kada kami nga agina. Anya? Ay saus, apay, di ka mabain iti kabsat mo. Agtrabaho ka mo tamakitinulong ka anak ko. Kat tumultulong ak mga gininaw.
Pasaray agwali isak pa no daduma. Kahit umdas nga rod dayta nga itulong mo. Agtrabaho ka di mo ipanamnama amin kun ni manang mau ti panagadal ti anak mau. Awan nga rod master kan. Jakmet kaya ti babaw nun ta nagrigat. Ay, opisina ko mati kayat ko pagtrabahuan. Ngamawan mo na ilupas ko. Kauray sales lady ti tan-ano isaw. Masadutak nga rod. Makabanong ti ka sa trabaho. Sige nanang, bye. Ay mabit lang. Hello. Na inidupnan. Pag dinata ka man, Camille. Saan nga mo damanang kung adan nobyok, Darren? Ang mga noong tanda. Apay, ipalobos mo nga ron. Adan bukod mo apanunot. Apay, paritanda ka ang kinobyo, kasta ka di. Ay, kwa. At tinatan. Sumaronon tong di kasar. Agor ng tapay. Pag naudanta kumangay, ada ka di balay mo apag naudanta? Patay di probinsya. Yung kaya ti agawi di jay. Dito yung syudad ti pagyananta. Kat, anya nga rod ngay? Ada nga rod boarding house mo? Awa na, makipagnanayadak lang iti balay ti gayam ko. Kat pagyananta nga rod ngay? Dakkel samat di balay ti kapsat mo, di makipagnad tayo jayan. Ha? Ay, padasek to ang ipakada iti kabsat ko no umanugot. Di mo na ipakada, basta isangput naklat tayo jayan. Tapno awanin maramidan na. Anya? Alang nga rod agawid tan iti balay damanang. Total, nasingput-mut kanyak ti kabsat ko. Dinak mo ilamatiis day jay no agriga ta. Camille, awamot siguro ti makunam kanya. Pinagnaid kayon iti nobyom dito'y balay. Apay ngay, nga aging gaita, di mo't agtrabaho ti nobyo mon. Awang mo ngamin masapulan na trabaho manang. Uray kumano, tumulong kayo iti trabaho dito'y balay. Kaasimot ni Nana Selly, nanayunan pa yun ti asikaswen na dito'y balay. Kat tumultulong ak mga gininaw. Agluto ak pa'y no daduma. Ladingitek Camille, ngam tangay addan ka din nam alalaki, nasaysayaat no lumasin kayon. Ha? Awan ang mumi ang papanan mi manang. Agsapol kayo, iti pagabangan nyo. Tapno mapilitan kayong agsapol iti trabaho yo. Tapagbayad yo iti abang yo. Kunak man no napatagak kan kakapsat ko. Apay nga akasta kamutan. Saan apa nang ibuy-buy ading ko? Ngam adun tinaitulong ko ken ka. Anyat kayat mo? Agnanayon latta na kasta? Amang namnama ka iti itulong mi ken ka? Kasanon nooan kami? Kasanon ti Biag yung agina? Sadyay nakirelasyon istambay pa'y. So pasensya kan, hanggang nasaysayaat no lumasin kayon, Camille. Lumasin di lumasin. Tandaan nam dito yung araramidam itamanang Ti panang papapanaw mo kanya kakabsat mo. Awan asim. Manipo dita. Saan ta nagkit kita? Ay, nabang-aran akpay di awanan da Camille dito'y balay lila. Ay Nana Selly, pasensya kayon, wan. Itaak lang amin anaikan iti turod amang papanaw iti kabsat ko. Diyak ngamin kaya ti naramid na. Ti panangisangput na iti lalaki dito'y balay. Ay, katimaday, di damo ti makitinulong iti trabaho ditoy. Sapay nagrawat di nobyo na. Sa numalpasamangan, panawan na latan ti panganan na iti lamisaan. Ay, nalala, sana bali taawandan nana. Tapno makarik na da iti rigat, ay agpursigida ang agsapol iti trabaho da. Kordamon, Camille. Kurang tininom ko. Anya kamutan? Amom ngawan makukwartak, dawatan nak. Pangala ako may ti kwartak ngay. Pumanawak mo lang aro na. Aw magayang may tun mo wartak.
Papanam ka, Rabin! Ang subliya kita ng tibarkadag. Naimbagi dyan, talibring inom. Kastam lata ka na yun nun. Awan lang arot trabaho mon. Artag ka pa'y. Sumanaw ka man. Ita ka man lang. Sige, pumanaw ka lang. Already ka nagsubsuble. Camille, ala, nakalagip kayo mo't malala. Sumrek kayo, itika na ka. Agyaman ak, Manang. Sorry, Manang. Amo ka na sa irtirik na mitikal labas, gapoy timbagbagakan ka. Aklunak ngay didamo, nasakit tinakam ko, gapoy ti panang papanaw mo kada kami. Ngamita, namiris kong tibidot ko, Manang. Kat, kumusta kayo ni tinobyom? Awanan, pinanawan da kamin. Ngam okay lang, tumulaang. Okay, anya ti planom ita ading ko. Agpatulong ako mamanan kan ka, Manang. Taaga brodak. Ha? Agbayad ak tumutlaang no maka-brodak, Manang. Sige, sige. Ikan ka pa'y iti may sa at tsansam, Camille. Kasanon ti anak mo? Ibatik ka da kayon, Manang. Da kayon ka ni Manong ti pangitalkak kan kwa na. O sige, makaamu ka, Camille. Lakay, agdalus ta dito'y balay. Tagawid ka nun ni Camille manipod abroad. Ha? Kasta ya. Kaano ka na? Jak amaw. Basta kunada nga itaalawas. Agkukuyog da kadalila nga agawid dito'y probinsya. Ay na. Nagsaya atay na. Nay, nadalugan na nagsardang itibatog bakay. Ay, nagpaisaw. Umay kalakay. Inta kitaan no asino dagita. Hello, Tatang, Nanang. How are you? Ay. Hello. Hello, Tao. Ay, asino to'y kadwayo a puriner lila, Camille? Ay, nobyo ni Camille, Nanang. Anya? Ay, kastaya. Paaya di mo imbagbaga nga dagayang puriner a nobyo mo anak kaw. Wana, tapno masurpresa kayo, Nanang. Nagawid ni Jan dito Pilipinas to may nakano pakasaran. Tapno mayawid na kiji pagilyanda. Anya? Ay na. Mayat. Nagsaya atin. Ay na. Kamaudyanan na. Maisimpa mo langan ti Biag mo anak kaw. Nakasapol ka mo langan iti talaga aparakin ka. Wen nga rod, Nanang. Jakmat ni namnama ti kas ti agasat ko. Nakaragrag sakak. Takas ka ni Jan ti impay ti Diyos kanyak. Nakasingsing putlaunay kanyak. Kada kami iti anak ko. Ay kat. Oray da kami anak ka. Ay ka. Maragsakan kami magparakin ka. Malaala. Sapay ko ma. Taag na nayunan ti kinaragsakyaw anak ko. Anyat gagara minsan? Insan Elmer. Bumuludak man pa iti 2,000. Bayadak tumitlaang. Ay saos. Sapay imbang kokte kwarta ko ninsan. Limagasot la ti ada kanya kita. Ala ison ti itud mo kanya kinsan. Buludak pa ilangan niya. Oh, ato insan. Pasensya ka na. Nagdiretso nga ni bangko ti kwarta kahit agururongak para ti panagkasarmay ti nubyak. Apay nga na si katyag problema para iti dayta insan. Ha? Para parigatam na tibagin. Padakmot ngamin nga awan trabaho di nobyam. Pudno na pintas. Ngam awan mo trabaho na. Awan na. Maparigat kanto amang Biag iti pamilyam no kasta. Ay ket talaga kasta at lalaki tagat nga raw insan. Nata ati mang Biag iti agbalin to pamilyata. Oo. Sa balikan niya insan.
Uray saan ang napintas ditan. Basta da trabaho na, ayusin. Ha? Anluam ta napintas? No saan ba't nagsuswildo? Ay awan Maparigat kay ti trabaho no kasta kasinsin. Narigat ti panagbiagitan. Iso ang masapol nga agbalin tayo awais insan. Okay, bye, mahal. I love you. Adaman makilkiligan ako nak. Apay, papanan nyo manan itinobyom. Umay nakanusukunan, Mia. Ay na, mapan kami mga iji restaurant. Okay. Kumusta nga iti ada boyfriend na agwapo? Ay, mayat nagragsaksi ka. Feeling ko kat siya kon ti kapintasan na babae di tirabaw ti daga. Ngamin, guwapo di nagbalin a nobyo. Ngam, ibagaman ti agpaiso kanyak, friend. Iso ka diya talaga ti nagharem. Wano si ka? Anyamot na ita sa lunsod mo, Mia. Siyempre, iso Ay, pasensya kan Ellen. Ang madamag ko laang mo't Ay, di ka ko mamasaksakitan Ang kasla imposible ngamin nga arman na ti kasken ka. Ay na, amo kunti kayat mo asawan, Mia. Gaputaan dayo ang natataar ni Rio ang maidilig iti rupak. Saan na ka may bagay kan kuana, ta saan na ka napintas, kasta ka di. Kwa, friend. No kayat mo ipakita ka amin kan kadagiti conversation me. Tapno mapanagnagam nga iso tinagaram kanya. Ay, saanan, Ellen? Mala, sapay la ko mga road, tamataginayon ti kinaragsak yu itinubyom, Ellen. Kasanungay, agawid ta ka din, Rio. Nalpas tamad tan anangan. Wan Ellen, ang agbayad tapay. Wan gaya. Limagasot kayam tayo na itugot ko akwartak. Mabali na bumurod ak pa iti pangnayon ko. Ta mga no agkurang. Ay, kakwan Addo ti limagasot. Inayon mon. Ay di amanak Ellen. Pasensya ka na. Di bale, bayadak to. Ay na, saanan? Share ko daytan, Rio. Agyaman nga rod Ang no da sukli na. Itid kumutlakan ka. Ay na, kundi date ka nga mawamot trabaho, Rio. Oray tamang opisina mo't denobyak na nang. Agsusweldo iti binulan. Kat, gaputad da trabaho tinobyam, awamutan plano magsapol iti trabaho. Agtrabaho ka mata, tapno sana nakababay ni Jay Nubiam. Imbagak mat ka ni Ellen adya blesak. Ang kinayat nakmatlata. Tas siyempre, guwapo to'y anak yun na nang. Dahil iti armas ko iti biag. Jakamukan ka. Kababain ka iti kasta nga raramidam. Kababain iti pakay kamangam to. Anya latsawandakan kan ngay no jables ka sumango kadakwada. May mayat kumamalang no adama ko na trabaho. Awan nga ron ti mayat ang ma-applyan na nang. Sana bale, taagabrudak to. Mangal alak la iti timing. Namin nanon nga imbagam ti kasta. Namin rebonsan. Ang magpatingga ka malay ti sao-sao. Aksyon na Lumakay kan nga mawampay lat urnong mau. Kasano ngay no mga asawa ka. Anya to sa ramin to nagkasar ka ngay. Sana siya tiyag problema iti dahi tananang isuda No asino tiyag da trabaho kan kwartana, iso tiyag gastos. Nang, agkasar kamin kan ni Rio. Ay saan? Jak kayat dayjay Rio aparaken ka anak ko. Agbalin kala ada kakaase iti sidong na no iso ti pakiasawaam. Ay ayatak ni Rio, nanang. Amaw ka naawis kala iti kinataer na. Iso kasta ti kunam. Ngam, anyat maalalam iti kinagwapo no sadut met. Kat agbalbaliw to Gumagat to. Nang runa numadaan kamin to iti anak. Aguray pa'y deta kasar-kasar. Ibagbaga kun anak ko. Agtuok kanto no dayjay Rio ti pakiasawaam kunak manen. Dapatas kun ti kasta. Iso nga amok ti mabali na mapasamak.
Agsaukay man ako nakon. Kadagpay sumay. Idi sakbay ang nagasawa kami iti amam. Adda idi imuna ang nakalivin ko. Sadot ang lalaki. Gwapo nga agpaisaw. Ang may na nakaginginad titigtig na ina. Ultimo mangilaba iti brief na di na pa'y maaramid. Pudno, naanusak idi damo. Ang midyag baybayag ay awanan. Palinan akal baryok na dyan. Narigat akabalay ti sadot kunamsa. Basta, ni Rio lang tay ayatek. Iso ti kayat ko apakiasawaan. Awanan ti dadumapay. Makamo ka nga rod. Ang pasensya, tadyak kayat nga agkasar kayo. Kasano kami nga rin ang makapagganangay no diyo kayat nga agkasar kami. Ay, baka mo kayo mo na. Problema yun ay tan. Ay, agden na talatan Nuray saan tapay ang nagkasar, Ellen? Kapilitan Tadimot kayat ni nanang agkasarta. Nakapilpili mo't da nga inang. Iparupa na launa ti di na panangayat kanyak nagbali na manugang. Kunamod lang prinsesa kamot nga anak na. Pasensya kan, Ellen, Ang mading amin tinakam ko itar aramidan ti inam. Kunamot lang asino kamot na nakapintasan. Takas jacket din ti ibagbagana. Pagan anok kumamot nga agbalin akatugangan ngay. Ala, baybay amo ni nanang. Di mo ni kaskaso. Panunutan takit di mo sa dino ti pagnaadanta. Jak kayat ti adda kabalay na. Jak kayat ti inam akabalay. No kasta, ije balayo ti pagnaadanta. Saan? Jak matla kayat akabalay ti inak. Tas sa umot la sa uray jaya kas iti inam. Pagnaadanta nga rodan ngay. Agabang tan Oray ta damot trabaho. Oray din nalakala ti abangan ta. Tapno saan ta amarigatan. Sige nga rod, Rio. Ay manak manan Ellen. Ngamin, oray jablesak kayat naklata. Wag, sigud mat nga amok dayta. Taimbak pa kaunamon nga imbaga dayta kanya. Di kanto nga ta maupay kanya nga oray awan trabaho. Uwan ka di ka madanagan. Agdali na agti panagayat ko kan ka. Kat no addanton anak ta, oray agaw awir tula ang taramida mo na. Baya ama siyak trabaho. Ta para balay kalatan, Rio. Kay, kumusta nga iti adda ka din nana, Ellen? Naragsak amiya. Nasingpot mutla ka di da dya, Rio? Kuun saan la agwapo, nasingpot pa. Ay, kat nasaya at nga rod ano kasta. Nga may mayat kumamot laeng nga agkasar kayon. Tani, agdenden na kayon. Awam pa'y urnong ni Rio, friend. Kan may saan matla kayat ti ina ka makikasarak kan kwa na. Angam na dala kwarta mi ako, ilimad min at ipanagkasar mi. No kasta, talaga adi na kayat ni Rio aparakin ka, Ellen? Wen nga ron. Di kidagyaman ta da nangayat kanya kakaskin ni Rio. Dandani ako magbaakan ka. Nawan ni Rio ang nagaram kanyak. Rio, agriin ka man. Rio. Apay, Ellen. Bumangon ka, mamat. Si kamamot agluto iti pamigatan. Tapno saan nakamala daw iti trabaho. Kanya ka mo dun. Dahil talat iririing mo kanya. Kaya imasan ti turog, disturbon nak. In kagluton, tayo turog ko pa'y. Nasa papaya pa nagriing tigas nga oras. Handa ka magaya man, Ellen, bakit? Kapayan niya turasan. Ay na, unay matikas ta nga ramid mo, Rio. Malaman ngam kariring mo pailaan. Napanugak nga rod itay, isa na iturog ko. Ala, samrakan. Anya matan. Anya ko matipa ka banugam ngay. Napanugak ang nagtugtugaw ang nagbuybuya Nakabanug ba't nagtugtugaw ka? Kunamsa? Ay, jakamukan ka. Kastamla ka na yunan. Tunggal sumangputak dito'y balay. Kaririing mo. Sigurado, di ka pala nakainaw kan nakaluto. Ay, saan pa ya talaga, Tabi si ak itay ngagbuybuya. Ado nga minti binuya ka live aboksing.
Kain ka nga rin nagluto ng tanim mabisina kon. Madamdamamat basit tanay, kaririin ka. Agmurmurayak pa yung basit Oh, Riyaw, agring ka man. Alay, kada kayo ba't gayam na lang? Unay matikas ta nga itsura mo na nakaturog dito iso pa. Nakalukat to dagusyaw. Hinton sinarag na kadagitag tatakaw awanan na. Nakimus kumami na nakagawaan nyo dito. Kasla kalamanti ka maturog. May turog kumatan tinagboya ti live aboksing. Kastalatan taramid mau. Agbuya, maturog, mangan ka nagsikawil. Ay, mayat ti Biag mau. Kasla kasinyoreto dito dagusyaw. Anyat gagarayo aya. Apeng imay kayo. Oray kumano mangtud kayo iti kwartayo. Imbis na siya kumati kami ti kwarta. Saan ta si kamat ti dumawat kanyak. Di mo latultuladan di kasinsin mo ani Elmer. Naggagat ngagtrabaho. Pasaray ag overtime pa ngagtrabaho. Tayor urnungan na ti panagkasarday tinubya na. Ido madak kanin San Elmer. Tagduma kami ti prinsipyo ti Biag. Di kay katagyaman ta nakatumpo nga kiti profesional nga asawa. Sana marigatan to'y anak yo ngagtrabaho. Naa! Hey, bumangon ka kaditan, tayong kagluton. Tapno no sumang po di asawam ka day talamangan mataramidan nan. Naimimas ti luto na. Sana bale, ta adopay tayo kilaban. Nalalaing di manugang yung agluto ngam siyak. Ay, anya matikas ti pagtaanganan. Kada sumangpot ti tao nakawarwara. Naggulo. Di ka pa'y makadalos mo dito'y dagusta. Nagbasit lang arudan, di ka pa'y makaisimpamot, Rio. Di ka agungat Ibagam iti nasayaat. Kan di ka man kasla kalaingan nga agsasao. Ta sigod mo't nga amom asaan ka man nagdalos iti balay. Anyat amok di tangay. Kat, kastamlata ka na yunan. Nanyat ti ugalim iti baro ka awawita maging ka lumakay ka. Di mon baliwan ti kasta nga ugalim. Panunutam ko mamot, Rio. Mabambanugak nga gap-gapoy di opisina. Kalpasan na nagrugit abalay ti sang putak. Ay, mangilngilaw pa dagiti plato asaan na may inawan. Siyak pa'y tagluto. Ultimo aglaba di mo pa'y maramid. Amang ano ti kayat mo, yalaan ka pa iti katulong mo. Ala, aramidag amin na kita. Basta tangdanan nak. Anya, pailang. Una, parehas na matlaang no mga laki ti babaunan. Tangdanan matlaang. Isasyak langan at ipangtadam iti itangdan mo. Anya? Nagsakit ti sikat ko Nabanuga ka naglaba. Nagrigat naglaba. Inakagtrabahon, Rio. Tay tangdan ko naglaba. Di mo lipatan nga ibatay. Kan nagdalusa kita Kinirkirak amin arugit iti suli. Kan nagluto akpay. Kan sinibugak pa di basit ang masitas mo. Aday tati kwarta. Sige, mapanakon. Kan wan gayam. Kita amtuman no niya ti remedyo di tawa di kusina. Naikatsamo di may sa bisagranan. No kabang ila masukatan ti bisagrana, sukatamon. Ikanak nga ro iti igatan ko iti bisagra Antoy. Kantay tangdan ko amang yaramid nga Sana kaskarina ti paparamid mo. Isa tangdanan nak Tay sumat lang. No iparamid mo iti sabali, tangdanan mo't lang. Agawit ka ka din, Mia. Wen tapan nag-aawid mo tin Elen. Apay, ada ka di pangawisam kanya? Awan matkit di. Ngam siyak kumati umay pay la balayo. Umayak man pay lagis tambay ijay, friend. Agpalaba sakit ti oras si balayo. Ay, wen orayon nak nga rod, ta isimpaklaan jay table ko, wen. Mangrabii ka dito yan, Elen. Ado ti linuto ni papang amakan. Ala, nakababain, Mia. Agawid ako no madamdama. Di ka kanya agbabain, Ellen. Nabayagan nga kuy-kuyog kayo iti anak ko. Mabain ka pa ilaan. Ala, sige nga ron, tata. Sige, ta agao ako. Ta mangan tayo kitde. No kasta. Ni papang mo ti para dalos kan para luto dito'y balayo, Mia. Wen Elen, ay na, edi si Bibiag pa'y day di mamang.
Atiwan ani pa pa nga agtrabaho iti yung nagtibalay. Mas taawak ngamin. Nagdalos dito yung nagtibalay yung. Tiyan mo kakada katulong yung amawan mo't kayam. Nasingput ti amak, Ellen. Nagagat. Kat no ilablabaan nakpay. Anya? Wow! Naggasat ka matan. Tada amang ilablabakan ka? Wen nga rod, friend. Naswerte ak. Kan, naswerte mo't day di mamangko. Ngamin, saan apulos ngagtrabaho dito yung nagtibalay. Ni papang amin. Kasta aya. Ang amamom, kasla saan lumaklakay ti amam. Kasla inauna lakabsat mo. Wen nga rod, ado ti mangibagbaga iti kasta, Ellen. Baby face nga min talaga ti amak. Naimbag man, ta nakalagip ka ang nagawid, Ellen. Kunak no nang lipat kan. Ay, umayak man ag-relax, nanang. Na, kas laki mutong kamay, anak ko. Gapon samot iti konsumisyon daytan. Aglalaukan, nanang. Gapo iti asawa man niya. Ibaga man ti agpaysukan niya. Aklonat, nanang. Uwan, grabe ti kinasadut na. No daramidan na iti yung nagtibalay. Agpatangdan pa'y kanyak. Makitam. Di husto ti kunakken ka idi. Naimbag lakit din tadyak imanugot nga kasar kayo. Anya ngay. O di mapamniknikam itan dagiti imbag bagakken ka iti kalabas, anak ko. No nagsweldo kan, ikanak mo itanay. Kakaasyak amang nilablabay ti kabus mo. Ay, masapul pa'y laayat ang danan kakaawang mo trabaho. Kat dahito yung arudan ti trabaho. Ibingayan mo iti sweldo ma. Tapno nagagitak nga agdalos dito balay. Kas kada agluto iti lamutam. Sa anak pa nagsweldo. Nadelay ti sweldo mi ita. Sika pa lang arot ti agluto ah. Masadutak. O ginanak mo. Rabiin. Ngam awan pa ni Ellen. Ayan na nga tan. Di na mat-replyan ti text ko. Awagak man langan. Oh. Hello, Rio. Ayan mo ngay. Rabiin. Awan pa'y naluto amakan. Mabisina kon. Ay, kwa. Agdaak dito balay ti katrabahwak. Makipanganak dito yan. Isang agluto kan iti kanam. Kandi na kurayan ang tabangan no makiturugak dito yan. Anya? Anya mo't tikas nga aramid mon. Kasla ka mo't balasangan. Apay dinak pampanunutan nakabalay mo. Nene, malublubog magaan ti cellphone ko. Ag-off dito yan. Hello? Ellen? Nagloko na dya babae. Sumangput kan to lang. Dakas ka kanyak. Anya? Saan na nagawawid ta asawa mi di dagusyo kunam? Wala nang. Talo aldawan. Nene, apay ngay. Pagawawidan na kanungay. Ije kano balay ti katrabahuan na nanang. Apay nga tangay. Ay, amangan no naumakan kan. Amangan no dan kasukat mo anak ko. Imposible ah. Maaramid na ayat imang isukat kanyak kat lavnak day jay. Makasarak pa'y ayat ikas kanyak kataer. Awaran. Siyak lang tinailawan kan kuwan agwapo. Mamom nga raod. Apay tanggal mo ayat tirik nana. Ura sino mat siguro babae ti agsaad iti biyang na talaga mauma. Ura man gwapo maamin na gwapo no sadut kamot. Awan serbina Rio. Hello, Ellen. Apay nga yakas ta tiyar aramidam. Ibagam no naumakan kanyak tapno amok tiyar aramidag. No sinaanak, ayos lang. Awan nasakit a bakrang ko. Ha? Sigurado ka ha? Ha? Anyat kayat maasawan? Ay, kwa. Lading ita Rio. Ngam agsina talangan. Anya? Sumapol kan iti sa baling asawaan. Japon nagawid di tadagusta. Tadan sa bali pag naadak. Apay nga yakas tati ibagbagam. Kunam ay ayatan nak. Kunam di kan tumaumakan niya. Sorry no, jak matakdiran dagita karikan ka.
Ngam tao akla ang Rio. Ngagpatingga ti pasensya na. Sorry ngam saan ako na naragsak itidan na. Isasardangan na ko nga awag-awagan. Bye. Hello? Ellen? Hello? Mia, ada ka di pa ni Ellen dito opisina nyo? Ha? Kwa? Uwan, ngam... Gido, honey. Itay ka kadipay nga guru di tiruan. Ha? Saan matunay, honey? Eksakto lang. Anya ti kaya tasawon na ito eh. Rio, please. Di ka kumagis kang dalot ito eh. Agparbang ka. Di mo't nagsina kayon ka ni Ellen? Awan nga rodon ti karbangam amang riribok kan kwa na. Nanang, Anya nga, di husto jay kunak. Nauman kan ka ni Elaine. Kampante kalaunay nga may napagpatpatayan na kalaunay. Ang aman niya nga pinanawan na kan. balang kantis na dya babae. Idarom ko. Insukat na kitilaklakay nga dayong amsyak nanang. Inalilaw nak. Agdarumak. Anya kumati laban mo iti day takit saan kayo mo ta nagkasar. Nanang, Agbalbaliw ka nga minan. Agkagagat kan. Agtrabaho ka. Tapno inton mga sawa ka manan sandakan nga isukat. Angam no kayat mo ti maisuksukat akanayon. Ala agsadot-sadot ka mo ta kanayon anak ko. Kasano kami pa itan iti anak ko nanang. Pinanawan na kami ti amana. Ala, di ka nagsagit, Judy. Di mun sangitan ti awan serbi na nga ama ti anak mo. Ti anak ko ti pampanunutek. Kaasimat. Awan madakkelan na nga ama. Kanya't mabalin mo ngay. No talaga nauman ka na kayo. Nakasapol siguro manan iti sabali ang babae. Talaga ang babaero day jay alalaki. Nanang. Malala, di ka madanagan. Taaginggat ka ba ulak, tumulong ka na kayo, iti anak mo. Saan kayo abay-bayan? Kat agtinulong ta, anak ko. Juday, agrubwat ka. Rubwatam ti anak mo, tamapantayo ijay ili. Ni, anya taramidan tayo ijay ili. Umay naktulungan nga aglako ijay pwesto Tasabado ita. Ado ti aggatang no kastoy nga aldaw. Imbag no saan nga agpapaanawa ti anak ko ijay. Ay saan? Tada tay basit pagay ayaman na ijay. Adata mo't amang bantay ken kuana. Nanang. Di ka di agsadot-sadot. Masaapol nga aggagat ka. Tani, agmaymay sakan amang biag iti anak mo. Pinanawan na kayo nga rodon ti ama ti anak mo. Uray ko man umangtod iti suporta ti ubing. Agam saan mo? Takasano? Nagadumot ti putot na suportaran na. Agam malala. Baybay amon day dya tao. Nalan, agrupot kayon. Tapno makaado tayo, anak ko. Doon napaturog mo ti ubing, umay naktulungan dito yun Oy, Judy! Na, maturog ka matad! Wakaturturog ak nga ron nanang. Ay na, bigbigat ngam kasta ti jar mo. Ay na, bumangon ka dita, tao may naktulungan nga agikilo ka dagiti nateng. Tani, ado ti aggatang. Uwan nanang. sagmamanoti may sa kilo nito yung okrama na. Ay, 30 day tamay sa abandel, sir. Manuti alaan nyo. Sige, ikan na kiti upat a bundle. Sige. Mabitlaang, sir. Nanang. Anya taramida. Ala, tulungan nak amang ibalkot itigat-gatangan ni sir. Ay, padamot na pintas sa balasang akanuamana. Anak mo? Owen, sir. Anak ko. Sige, agsubliak to manan. Manipulita, dito yun kipaggatangak itinateng. Ay, nagmayatan, sir. Nagagmaw, jay imbaga da jay alakay, anak ko.
Agsublinto ka numanang nga umay gumatang itinateng alako ta. Wen, nangag ko nanang. Ay, mayat sakit to'y blouse ko ita. Ha? Anyat kayo tiyo asawan? Magbagay ko nga minto'y blouse ko ita, anak ko. Iso nakayawan siguro dahi jay alakay. Ha? Madlaw nga ada ka ba ulan na itibiyag, anya? Wen nga ron. Asino nga taday jay, kan taga ano? Diyak man abo. Taga dito'y mula siguro, Takunana mo't nga agsublin tumanan. O di kayat naasawan day ta. Asinaglaang tibalay da dito'y. Sapain ta ti umayagla ko no bigat wine. Ta abagan no agsublimanan day jay anak ko. Sa bali tinadlaw ko kuana ka. Kaslada sa bali akayat naasawan ti panangis isem ken panagkikita na kanya. Ha? Agrasamot kanyak day chay alakay. Agraraman kayo mo. Tila ibagbagayo. Bakbakutan kayo. Imposible mo't Ay, tawon ko lang ti bumakbakat, Judy. Ngamno tilangak, ubingak pay. Nalalaingak tupay nga agpormangam sika. Feeling nyo lang day tananang. Assuming kayo mo. Hello, good morning, Manang. Ay na. Kung nagtupay ko ta masapa ka nga umay makitsenda ita, sir. Good morning, mat. Ta umayak gumulpi tila ko yung anateng. Ay, wen. Apay, kasla awan met kaduamita. Ayan tayo napintas nga anak mo nga eh. Sumarunudan to iti anak na inton madamdama, sir, ta aglabapay ka no. Ha? Anak na? No kasta, adan asawa di napintas nga anak mo, Manang? Naganak abalasang jay anak ko, sir. Ta pinanawan tinakasikugken kwa na. Kasta ka ni. Agsubliag to nga rod no madamdaman niya. Ta inakpay gumatang iti ikan di tabangir. Sige lang, sir. Awan problema. Agsubli ka, Urayin ka, sir. Okay, Manang. Husto to no adan jay anak mo. Sige, sir. Naglukod. Jay sa mo anak ko ti kursunada na. San sabot asya. Napintas mo to'y blouse ko ita. Sabong-sabungan, kan fitted. Nagseksi ak nga raw iti day to'y asuot ko. May bayat mo to'y blouse ko ita, nga medical man. Medyo pinuskol ko pa iti lipstick kan pulbus ko. Hey, sapay ko taatap ko laang day to'y. Sapay ko tasyak ti kursunada da ijay alalaki. Hello, ading lapsat. Ni, da kayo matgayam, sir. Naimbag ta na uray kamot lang, aning. Adaytan ko ken ka. Atoy nag-grocery ak ngamin itay, ket inlakaman kayo iti anak mo. Kastamat tan kaninanang mo. Ala, apay nga ikanda kiti kastoy, sir. Nakababain. Nasawa ngamin ti inam kanya, sitwasyon nyo iti anak mo. Pinanawan na kakano, tinakasikugkan ka. Putno ka di? Wan nga rod, sir. Nakasagana ak amang tulong kada kayo nga agina, Judy. Ngamin, agayataken kan. Ha? Mamatyak launay ngamin ti ibagbagada. A love at first sight. Ay pasensya, sir. Napaanak lang nag-CRB8. Nagsubli ka mo gaya man. Anyat ka tangam, sir. Ni, nagsukat kay manananang. Nangalaan nyo di tabado yung. Di mo mo't ipadlaw,
Sir, anyat gatangem anateng. Apay, di ka malamin di tabado, Manang. Nalameg ti panawon nita, ngam nakatsyub ka laeng. Ay na, dagaan yun nakot. Ay kan, nairwa makun iti kakastoy a klase ti badong, sir. Kasta? Sige, manggulpiak nga ron iti lakoyo anateng. Tapno maibos adagos ti lakoyo. Ay na! Thank you, sir. Anya anateng ti gulpin nyo, sir. Mabalin ka di, madamdaman ton. Awisag ko mabiit to'y anak mo. Tayin kami mangan iti restaurant. Apay, siyak ngay, di nak-awisan, sir. Ha? Akit sika ano umay ka, Manang? Awan problema. Umay ka lata. Sige nanang, da kayong timapan. Tasyak tagbantay diti pwesto. Sige nga, Rod. Ala, duwatan amapan mangan iti restaurant, sir. Ta itik outan talaangan ti anak ko, kan ti apu ko. Ha? Ay, si kalagan tiagbate. Tabantayan pa'y laang ti apu kong Manang. Ni Judy, ti kayat ko akadua. Itay pa'y lang di kay matagtagari. Apa yan? Nakamisuot kayo pa'y. Kaslada kagurayo. Kay, nadya ngay tinagsarsaritaan nyo, iti dayjay alakay, Judy. Ay, agar-aram nga rod nanang. Anya? Kunak man no siya ti kursunada na. Siyak nga rod ka no. Nagloko dayjay alakayan. Impurpur maakpay iti husto. Gamsi ka magayam ti pagbawigan na. Agam mala. Diyak ipilit ti bagay. No talaga di na kaya. Ti importante, sika tinagbawigan na. Baknang day dya alakay nanang. Wow, madlaw nga ron abak ng anak ko. Adda ka no business na. Naglugan kami iti nagpinta sa lugan na. Aya? Ay na, mayat nga ron anak ko. Aklonem nga roden. Ta sigurado, pumintas to ti Biagyo nga agina. No iso ti pakiasawam. Huray lakay ditan, basta napsog ti bulsana, ta sigurado, di kanto agbisin, iti sidong na. Pampanunutak nga rod ti masakbayan ta anak ko nanang. Nagkari ano iso ti pakiasawaak. Ipaay na kano amin nakasapulan mi nga agina. Ay, mayat nga rod no kasta. Ay na, di mon ipaybayag ti panangaklon mo kankwa na anak ko. Tamangan no makabirong iti sawaling armon na. Sige nga ron. Aklo na kung no sumaron no nga agkita kami, nanang. Oh, thank you, Judy. Di na kong pinarigat na nag-aram ka. Basta tay nagadua karim kanyak Marco. Di na kami baybayan iti anak ko. Ipaay mo amin ang kasapulan may. Wen, pag-adalag to ti anak mo, aging ga iti kolesyo. Agyaman nak Marco. Okay, kasano? Agawin ta ni Jibalay may tayam mo kay ti anak ko. Amangan no di nakayata para ken kangay. Suportado da jay, iti anyaman na pangedeng ko. Isong awan ti rumbay nga pagdanagam. Ala, saysaya atom nga rod ti panakilangan mo ken ni Marco, Judy. Di mo sayangan day tagundaway, taman manon ti kasta. Nagbalin kanton nga instant back nang no kaskasano, tabak nang jay pakiasawa. Wen ananang? Uray medyo nasakit para kanyak. Medyo matudok basit to'y puso. Taninamnamak asya ti armen ni Marco ang inkarigata nga inaklong ti amin. Ta ipagpagapok nga ron iti apu ko. Ay na, bakit kayon? Kastapay lat pampanunutin nyo. Ipabuso yun kanyak ni Marco. Ay na, di mo man matsang ka ulit nga ipagbagaday ta bakit? Ubing pa'y nga ron tirik nak mate. Ha?
Isu ano adagaram kanyak akas kan ni Marco abak nang ay aklo nag-adagos Judy, sweetheart, is only Floro nga anak ko. Floro, iho, is only Judy. Tiyak bali na may kadwa nga inam. Naimbag nga orasyon, nana. Ah, ay di nakawagan iti nana tag katawunan tala siguro. Nana, kunak ta nobya nakakit nga rod tiya amak. Ha? Uwan mo't ngamin, Judy. Mamapay kit di ko ba? Tiyawag na kan. Ay kwa, isan pa'y lang Marco. Ta saan tapay mo't nga agasawa. Sige nga rod papa. Nana Judy, panawan kayon, tanda pa'y papanak. Sige, iho. Baro pa'y day nga anak mo, Marco? Wan, awan pa'y matiyam amo na ang nobya na kanyak. Apay nga tangay ka nagtaarmot. Wano napili iti babae nga arman na. Yak amo iti na diyang anak ko. Aglaklakay samot ten na baro. Angam, kasla man nagbabain mo't ngamin. Di nan samot ang mutagaram. Sayang di kinataer na no agbaak. Ay ket, makaamo mo ten ano, kaya't natagbaak. Yak mabalay na pilitin ng mga sawa, no talaga di na pa'y kayat. O anya, sweetheart, itulod ka ni di balayo? Maturugak sa diti balay yun, Marco? Sigurado ka? Ang mga no sa pulin na katianak mo. Saan? Tadamot ni nanang kwa kadwana? Alakad, makamukha nga ron, Judy. Floro, inyagan kay tigatas mo. Intimplaan ka. Ay, agyaman ak nana. Mabalin ka di. Di nakawagan iti nana ta ubingak pay. Agkatawunan talang. Ay, kwa. Pasensyakan, ngam respeto kla dayta. Ta nobya nakakat nga rod ti amak. Basta Judy kunam kanyak, Floro. Aywan, madamag ko man lang. Awan ka di pa'y planom ang mga sawa? Madlaw ama nagbabain ka, Floro. Siguro, mabain ka nga agaram anya. Kwa. Amom, awan maalam iti bain-bain. Pagbalinan na kalaabaak day ta bain-bain. Sayang ti kinataer mo no di ka mga sawa. Masayag ti bukot mo, wen? Saan, Judy? Ang mga no makita na kani papa. Kat anya pa ti panunutin na. Di ka madanagan. Nakaturugan ti amam. Diyak pa ngamin makaturog. Iso arimwarak pa'y laang. Ay sus! Ado ti lamiis ti bukot mo mabitlaan, wen? Inakalaan tay lana. Ta iso ti pang masahik kan katane. Ado ti lamiis ti bukot mo. Kaya't maamasahik ti bukot mo? Ay, kat makaamo ka, Judy. Nanang, uray sublatan yun san ni Marco? Sublado na sasawam mo. Gayam kayat tila kaya pakirelasyonan. Wano pakiasawaan. Diyak kayatan ni Marco? Sinakon? Anya? Apay ngay. Sapay inaklon mo. Inaklon mo pa'y kat nga rod no sinaambot lagayam. Kamamiris ko mga minadyak gayam kayat tila kay. Anya? Ay nagluko kan. Kad naimbag ano kayat nak ni Marco? Ubing samot ti type dayjay. Kat ilakad kayo ano kaya ayaw? Ibagak ta ibawing nakada kayo ti panagayat na kanya. Kasanod no di na kayat. O di sayang ni Marco. Imbes mayat ko man ti Biag mo kan kwa na. Di kay madanagan. Bak nang matlaang ti pakiasawa akto. Ngam ubing nga adayo ngam ni Marco. Di na kumamat sinaan, Judy. Anya ka matan. Pinangnamnaman naklakadi iti awan. Sorry talaga, Marco. Saan kagayam ngay ayaton?
Apay nga ron ngay naklunak no sinaanak mo't laadagos. Sana bale, saan tapay mo't ang nagkasar? Limit ado nang itaarapapta. Ang kasarta, kalpasan na. Agi patakder tayo ti sabali abalay tayo iti anak mo. Saanon? Lipatan mo day tang arapaap ta, Marco. Sorry talaga masapol nga agsinatan. Kano kaya mo, ibawing mon kanina ng tirik ng kanyak? Ha? Nabayagan ang crush na katinak. Isulangan ti pakasaram. Agyaman naktapinatgam ti awis ko, Floro. Apay ka di, Judy. Ano di ko na mapagsaritaan ta? Kwa, amok ngamin aman nagbabain ka, Floro. Amok akayat mo matan ti maadaan iti nobya. Saan? Ha? Ang sakbay na. Kayat ko pa'y nga ibagaan nagsina kami ni iti amam. Kat nawayaak manan ita. Ha? Apay nga yan nagsina kayo? Sininaak ta. Sabali ti kaya ko. Ha? Kat tangay mabain ka nga agaram. Siya kung tagaram kan ka, Floro. I love you. Apay kasta ti bagbagam, Judy. Amok nga damo pa naggustom kanyak. Aminam day ta. Tanadlaw ko day taken kay di damo ta tinagkita. Ha? Kwa? Please, Floro. Aklunan na kun, tay kasar na kun. Ay ayatan ka. Sikati kayat ko apakiasawaan. Saan ajay amam? Nanadelya, tsak mo din makikita sila kay anubyo ni Judy nga anak yaw. Nagsinad ang aminin, balasan ko. Anya? Ay lang, nagbit mo tayo. Kaano la edi naadaan da iti relasyon? Jakman mo iti dayjay nga anak ko. Sapay baknang sa kano jay lakay anubyo na. Uwid nga rod, nga may. Jaka mo iti dayjay a Judy. Agala-ala ti panunot na. Di mo't umuumayon ni Marco ijay pwesto adakaw. Napasakitan sa ngamin iti husto. Umay tumutlaang dayjay nanang. Sana balay tayong bagakidikan kwa na akrasyo. Patya kasarungkaran na kay to dayjay. Sinayang mo ti gundaway, Judy. Imbes abumaknang kan pinalos po sa mat. Di kay kadi madanagan. Tabak ng malaang di mga sawan to kanyak. Oh, asino day taaya? Basta, mamuan yun to. Ibagak tuno da kami, nanang. Hi, Ading. Ha? Ay, mabigbig kayo, asar. Da kayon samot tay nobyo idin ni Judy. Akaaruba may iti pwesto na dito'y palingkay. Well, siya nga ron. Diya akong gumatang nita pwesto na kay nalilaw nakmat da dya, Judy. Ha? Dito'y pwesto, ti kayat ko apaggatangan, Ading. Ha? Ay, mabalin latasar. Damag ko, balo ka. Pudno ka di? Ay, Owen, sir. Awan pa'y nobyom? Narigat ti pa nagbiag itan, sir. Jakon makiasawa. Mabalin ka diti, agaram ken ka, Ading. Kursunada ka ngamin. Ket agbirbiro ka kiti asawaeg. Tay napudno a babae. Saan a manangal lilaw? Damag ko ngamin anasingpet ka kano, Ading ko. Ha? Ay, dayjayan ni Floro. Rimwaran manipod di tayan tinegosyo da. Surutak man. Kasaritak manan. Ay, papuskulugan ti rupak. Tapno matin nagtirik nanan kanyak. Oh, nabayag ka kadin nga gururay, honey. Sama to na yan. Sige, mapantali kayo di ko, Jeff. Ala, Okay, honey. damag kayang karelasyon na. Hani na dayjay. Pada na mo't alalaki. Bading nga ta ni Floro. Anyat pampanunutem si ka Judy. Ay,
Jay lalaki amang ikasar ko makanyak Napurnada mo, nanang. Anya! Anya nga, di sinayang mo ni Marco. Ay, agsubli ka ken ko, anak. Ibagam nga urnusen yun ti amin kada kayo. Jakmut ngamin maura yun asarong karnak. Ken sabali pa yun, ti paggatgatangan na itinateng. Ijay kaabay ta apwesto. Kababain samot. Tiamok ngamin ka kayatan ti lalaki kayat ko pakiasawaan. Saan magayam? Kunak naman nagbabain laeng. Iso nga awan nubya na. Iso asyak tinagparik na kankwana. Ay, pada na magayam alalaki ti kaya na. Nanadilya, umay kayon to inton kasar ko Ay no kasta, makiasawa kan balasang ko. Sino nga iti pakiasawaam? Ay, ni Marco nga ex-jay anak mo, nana. Anya? No kasta. Kababain man nga ibaga, nana. Day tati agpaiso. Awan mo ti plano ka mga klon kenkwana iday. Inot mo ten, natin nagtirik-nak kenkwana. Iso nga ita, ikasarnak ka noon ni Marco. Ay, nagkasat ka mo ten balasang ko. Alakit, congrats Nukuladang awan, di ka makawawan. Judy, apay ayang ung tamanan ta anak mon. Ay, kasano? Sana makawawat. Ada nga minipagpagatang na kawan ngor may gatang. Ay, si kantumot ngamin. No di mo kumasininaan ni Marco, si ka kumaitan, tinapintas ti Biag na. Huwin nga rod Nakapapal jakin ko iti kabay tayo apwesto. Nagmayatan ti Biag na iti sidong ni Marco. Jay lagpas pa siya tararamidon da. Si kamo ngamin. Di ka nagpampanonon. Baybayan yung tinapalabas nanang. Talaga siguro asan ada kami ti agkagasat Tulungan dakit di nga agdiskitar iti kwarta nanang taga-brodak man. Bantayan nyo ti anak ko. Day karigatak ti manggad iti sabali apagilyan. Manang Bianang! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inday basa ita kani drama kat manipod kani pagayam tayo naglingad itinagan apiya. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Bianang, may papaan iti asawak ti kayat ko apay drama kan ka. No ada ka barbaro agamit wenno kagawaan ti asawak agmalmalem nga aprusan na aging nga maumaan na. Banag apangungong takken kuana. Tano da duma ato dagiti maliwayan na nga aramidan. Gapo iti kasta nga aramid na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, piya ba kahit? Inikan ti ulit ko iti sapatos kaw. Ay na, naggapoy di Amerika na itaw. Impaw iti kasinsin kaw. Anya? Inikan na ka wano dinawat mo manan. Katintad na sanang mga dadawat. Ay na, ipadas ko manaing. Impadas ko di balay da. Ngam sana kanap anang ipadas. Iso nga ipadas ko manaing. Nay, bagbagay mo ba? Unya raw. Kaslak paknangay. Nangina na ito yung sapatos ba kahit? Kuwan branded na sapatos dayta ko naman. Imbag man tayo nikan na ka. Unya raw. Imbaga ngaming awan sapatos kaun. Ay na, umayat talaga. Naglamuyot. Nan, aglisi ka. Tay pagnakman. Ni, Ay na. ingka nga rod partyan tayo manukan at iso ti sidaan ta numadamdam Sige. Partya kaun. Nikat uksutan pa ita sapatos mo Marugitan. Kastoy na pailaing. Tapno ma-feel kumita kakaiso na ngay tala makasapatos da tao itinangina. Ay na. Anyat ko amaya inero. Bimangon ka manan. Imbis maturog kan. Yak nga ron makaid na amang kikita iti in-display ka sapatos ko di tarabaw ti kabinet.
Kasla kaya't kumanan nga ipadas. Anya? Ay, rabrabi. Di ka makatal na. Ala, maturog kalatan ba kay? Ta ipadas kumanan to sapatos ka. Ang mga no imilit kiday. Anya? Apay, umilit na dago sa yamat. Kit, anyat amok ngay. Ang mga no kimsang. Aday ta. Ay, maturog ka kiting. Maturog ka kadilat ta di tamay. Unay mo dati. Ay, mayat at talaga. Naglow ng siga. Mayat apang wuking-wukay. Ay na. Rabrabi iya pumanagnakaan niya kamatun. Naglagan. Maya nga raw. Nagpintas kiyam. Nan, dumundan kan ta agidakaw. Ikatam ta sapatos mo sa kagida. Sanay. Ta malamin ti dapangkaw. Kastaran. Uray ta barbarumay. Sana narugay. Ala, maturog tan. Iya, mapanak man ni Ilay. Aday pawit mau. Ne, itaman pa mapang kay Ilay. Apay, anyat gangarami jaya. Awan, inakla pamasyar mo ita. Nabayagan na jak na pa ni Ilay. Anya? Kaya't mo man lang ausaran ta sapatos mo, isot amaw. Sika, may baybayan nakla ka de. Palugudan nak ka de. Tay tala makasapatos ang itinapintas. Kinangina. Ay, imbes nga yung kagsibog kadagiti mula tanatang. Bay ampay day ta sibog-sibog. Baka todo mo lang madamdaman. Kat, agsapatos ka mapanagsibog tapno mausar mo lahat ta sapatos mo. Saan na? Marugitan mo ta. May ano jay ilay ti papanak. Kun inakagpapukays. Tapno da serbina mapanak jay ilay. Nagpintas mo tarilo mo nangkan. Ay na, inted ni kasinsin mo day ta. Impawit na. No kasta nagkapumanan ni jay abram day tarilaw. Adapay kitay may sa arilok ije balay Jak maos-osar nagitit ito jay kasinsin mau. Ay kay padawat yun nakanyak angkan. Ha? Sige. Alam day tuyag no kayat mau. Ha? Sigurado kayo angkan. Anya to sa rin yun ngay. Adapay tay rilok ije balay. Kun amangan no agipaw ito manay. Kit agyaman ang arod ano ito day ta angkan. Makarilowa mo ilangan ito napintas kin nang ina. Word. Antoy, kukuha mo day ta, kanakan. Mangan kan inero. Iti kapila na kasango iti lamisaan ngam di ka malagaw iti kanumon. Ay na, nagpintas talaga. Ay na, day taman rilomon ti kita-kitaam. Ikatumampay lang day ta rilo. Ay isa na, pagurasan nga raw. Ay na, nagmayatay, nagsilap yan, nagpintas. Pagbagay to'y imak. Ay, itay kapay apangato di ta imam. Netalatan na rilom, tinakaiturungan dagita matam. Mangan ka din. Maragsa ka na lamin, among buya dito rin kay. Pangalahan pa iti kastoy kapintas arilungay. Libre ko naman. Ninginain ka nakapinpintas. Ay na, ay na, giyaman Ay, sus. Ay na. Di mo agkanta riluwata narugit dayta. Narugit nga. Pinunasak itay. Dayta ti kagurgurak kan ka. Ano dabaro agamit mo, di ka makaidid na. Kas kalagraraman nga niya. Ay na, kay baybayan na laka, di ba kay? Ala, mangantag. Inero, kumanuti ka. Apa, hindi ka pala maturog aya. Anya turasan. Alaunang terapi. Nagmayat ka talaga to nilo. Una yan. Ay no, di mo man may turturugan tarilumon. Kanas. Nagmayat nga raw. Kita ay mananti oras. Nay, alauna daw. Madamdama. Alas 2 tumanay. Ay, kastalatan tararami dami tagpatnag. Ganas daw. Timang mirmira di tarilom. Sapay kumanuti ka. Pumuyat ka man. Diyak mangrog makaturog pa kay. Ay na. Naragsaka nga mintagdalat pa mo mangmangtid iti gamit ka. Sapay pasig nga imported ko naman. Ay, nga oras man ay. Nay, alauna singkap. Ay na, nagmayat na kita interelodyo. Nagsilap. Ay na, ay. Tatakal na ito yung numero na.
nalakatimang kita iti oras. Ay, no. Nagmayatad na rin na siya. Ay, no. Nya, matikas to yan. Inak man lang maturog iti sa alasan. Di mon samat us-usaran da ito'y abelt bag lakay. Jak kayat dayta. Saan ko nga hilig jak belt bag? Akar ti padawat mo na ah. Why, itad kunton kan ni iniraw aka anaka. Adda pa'y dagitay kalugong mo ije kabinay. Itad mo dagi jayan ah. Why, ikabil mo to iti bag. Ta itad kunto kan ni iniraw. Sige, ipadawat mo ng tinakadulin laang dita. Sayang man. Ay na, ganasay. Wow! Kayat ko ada gito'y antay. Nabayagan na kayat ko timadan iti belt bag. Mala, kukuha mo. Nalagda dagita a belt bag. Kan dagita kalugong nangkel mo. Inayon ko. Kabarbaro pa'y dagita. Ay sos, wow! Kayat ko ta usarek no kasdi arumara. Sige, alam nga rodan. Mangkita aktumanan iti sana maususar ije balay. Taitid mintukan ka, Enero. Ay na, agyaman na kanday. Ina mambit ije store, tinak gumatang iti bawang kan sibuyas. Naibus mo gaya mga lakay. Ay siya kon bakay. Yagmaw ti paggatang. Nalangaron, ingkan. Naito ti gatang mo. Mabitlay, gaw atak timbitin ko abel bagkaw. Kintay na pintas akal lugong kaw. Nay, apay, masapol pa lang ag belt bag ka. Kitwin na. Anya to sar na ngayon, di mo usarin. Di talay store ti papa na mag belt bag ka. Wado, Rayman. Pangit ka nga rin mo tigatangin asibuyas kang bawang. Sige, mapana kaon. Unay lakot ti asawa ko nun ay. Garas to. Grabe. Ang dapay kat atiw nan nga ubing. Katunggal at dabaro agamit na. Kanayo na nakasuot kang kuwana. Angkel! Biliraw ka na kan. Naggapwam. Di tayo starangay. Nangag ko nga na pumanorbor ang motor dito. So nga, mayak. Motor yun ay ta. Kabarbaro mo, itangkal. Wag ka na kan. Sukat ako di motor ka. Nauma ako na ti basit ang motor. Pangusaran yun. Ngay dahi tagaan ang motor yun, angkal. Awan ang display. Bulod ako ng angkal. Kitsi ka Kukwa mo no kayat mo. Daan ba't na dayjayan ka na kan. Mano atawin na kanya dayjayan. Agpaisaw angkal. Ipadawat yaw. Woy, pangusarak ngay. Amukmud lang awan pagbayad mo. Iso nga ipadawat ka. Ay na. Agyaman na kangkal. Yes! At na motor ka. Ay, jay man motorsiklo ti sangsangwan ni Neron. Isuman ti punas-punasan na ijayan. Ay, Enero lakay! Pinunasam lang arod itay ta motor mon. Pumpunasam manain. Why, bakay? No, natalos sa kanayon. Ay, una yan. Di mo man nga tamay turturugan daytan. Pakapuy-puyatam tuman daytan. Urag pinustata. Ay, good. Bye-bye anak lakadilatan ba kayo? Kakaiso na nga dan motor ko. Itala anak ang motora mo tikas tao. Bumulbulo da la iti motor ide. Ngamita dan motor ko. Uwan angam ne, mabaybay amon na kitay mulam. Tadi mo masipsibuganan. Po, si bugak ton, masangok. Aglisi ka tayo nagkuti motor ko. Anya, pang yun nagam? Dita balay Tapay nakaramid iti garahe na. Iso ay yun nagkupaylaan, tamangan numapukaw. Anya? Uray ta nalinis may. Winasingak itay. Sa akong to pinunasan. Ay, ikamla iti tuldanan Anda mo tay tulda dita. Ay, isa. Nakatakawin da. Agad, nakatulbak mag. Basta yun nagkaw. Excuse me. Marugitan dito yung ruwar. Ay, oh my God, Pia. Ay, unay kamatan ni Nero. Makapakigtot ka mag. Kami imasan titurog magpapandar kay ti motor dita. Ay, pasensyakan ba kay? Ito lang amin na nasa pulak ti tulbag na. Na-misplace ko ngamin itay. Kat di mo lang may pabigatan ti mang pandar iti dayta. Rabrabi imat. Diyak makaturong nga rin na diyak mapandar. Iruwar mo man ngamin dayta motorsiklo. Anya kamatan. Api ngamin ayang ada dito silid ta dayta. Sige, ipan ko ijay kusina.
Lukon, nagmotoran na rin war dito'y silid. Uncle, makipagpakaasi man kada kayo. Di man pala regregalwan di asawak. Nay, apa ipiya? Problema ngamin no dabaro akagawaan na, uncle. Tawan matrab-trabahuan na. Isulat apaprusan na. Anya? Nay, apay ngay akasta. Mabainak kumamang ibaga kada kayo ngam kapilitan mo. Tada kayo lang amin timang regregalo kan ko na, uncle. Sapay ko matamawa tandak. Apay ngay aliwayan na dagiti trabaho na. Kasi na nga rod, uncle. Nadabaro akagawaan na kapapurusan na kanayon. Kita-kitaan na kan isulat linlinisan na. Mabaybayan na nagitimulan na. Mapuypuyatan pa yun ano daduma. May ramanak pa mapuyatan no kuwa. Anya? Apay ngay akas jay. Sapay adupay ko matikunak nga itid ko kenkwana. Ay, uray saan pa'y laang, uncle. Tay suntuman ti pakapuypuyatan nan. Ay, madi ati kastangar aramidin na. Uno, gapo siguro, itigagar na. Uwan siguro, uncle. Angam nalabas mo nga ron. Sige. Bayam, tasan mi pala nga ron nga ikan di asawam. Naglokon na di akaanakak. Jak amo akas tagayam dar aramidin na. Anya, pati motor, kaidan na, lakay. Kaslakastan Tadi nakanukayat nga irwar ije balay da je motor nga inted kaw. Ay, una yan. Isu nga ada na panunot kaw. Tapno gumagit manay di ka anakak. Anya day ka nga, lakay. Rigalwak manay. Anya, ay unay kamutan. Kay bagbagan ni Pia, di mo pala ikan iti kumpurme ng regalwam manay. Ay basta rigalwak. Sa bali mo iti regalok kinkwana ita. Anya day tangay, lakay. Ni? Anya day ta nakasako, binaklay yung inyag dito balay, uncle. Regalok iti asawam, Pia. Ala, pangasiyo, uncle. Orisan ko mapailaang. Idulin nyo man pailaang nun yaman day ta. Wano saan, uray dad yun iti sa balay. Ay, sumadot man ang asawak na marigalwan, uncle. Di ka madanagan. Tana idumduma, tuy irigalok kinkwana. Ni? Anya nga minday taya, uncle? Arado. Ha? Kita agman no di aguper di asawa, may di kataltalunan. Tabaraw, di arado na, Pia. Akay, masapa ka mapanigitalaw, tayo nakagaradaw. Ay ka mangang kapay jak pa'y nakaluto iti pagar mo sa ranta. Madamdaman taon. Agawid akto ng mabisinak. Basta yung nakagaradaw. Nagpintas niya yung ni uncle kong aradaw. Nagsilag. Sige nga ron. Agawid ka naman damdama taw may kapay mangan. Huwag bakay. Arabduwa kong tayo pagraupan ta. Hindi raw. Pia. Umayak man. Nyangkay. Dumanon kayo uncle. Hindi raw. Kanakan. Adamanin irigalokin ka. Anya day ta uncle? Bunang. Nangina bunang day taw. Napuskol kun natibkar. Ay na. Ay wag. Wow. Ay nagpintas ngagpaisaw. Nagsilap tiyo. Kun adapay gabyon Kita amday to'y agabyawn. Nagpintas. Natadam. Ay. Maya day to'y angkay. Eksakto yung garding kaw. Wag. Kukwamon na kita. Regalokin ka, kanakan. Ay na. Agyaman na angkay. Thank you Enero, lakay! Umaykan! Malamon! Agawid kan! Ipasag pa ito paras-pasak pa kay. Mabitay ito yan. Malamon! Ituloy mo ito nabigatan Unay ka mong laki din na ako. Bakit mas? Dandanayin bakal. Kakaisuna, baro to'y bunang ikaw. Nagmayangay paras-pas. Ay, ituloy mo na. Ano bigat? Ay, lipas ka kung bakay. Mabitla na ito yan. Anya? Nakagabyo na, mitinimulaan tayo itinatay. Nalawat imulaan ta pa kay. Kaya narapak mitang tinaradaw. Kaya intong bigat. Paras pasak man ang aking babatalon ta.
nagmayatay. Gimagat ti asawa kay dirinigalwan ti ulitag na iti bunbuneng arado ken gabgabyon. Naragsakanak tay nasikasunan dagiti mula na ket manipod iden dagiti laengen kagawaan para iti kataltalunan ti naregregalo ti ulitag na ken kuwana. Alakastan ti pagayam mo Biag. Manang biyanang! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat uno pa kasaritaan ngayon tayo drama hitakat manipod kani pagayam tayo naglingad. Itinagan na adona. Kastiman ti kunana. Dir manang biyanang. Nabakitanak abalasang. Tawang pailat lalaki amang ikasar kanya. Iso ano ada mama mo ano ma boyfriend ko. Kasta unay aragsak ko. Tati amok makasawa akon. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Duna, ayan mo. Umay ka man. Duna! Ay na, rimwad dya anak talakay. Napanakide. Anya, nakiday. Apay, adan nobyo na. Kadama tayo sa istoryaan na kanya. Ah. Namamo na kanoy jay pagpipisbulan. Anya, sino nga day taan nobyo na? Jak amo jak pa'y mat nakita. Nay, Iso siguro day tati anak ta. ay siya kon, timangilok at itiri daw bakit. Ay natatang, asawaan dakon. Ha? Dati man ni Jimerson, iso ti mga asawa kanya, tatang. Uy, Ah. Jimerson, agbliss ka kanya tatang ko. Naimbag nga orasyo, tata. Agmanuak man. Ay, kasyan nakati Diyos barok. Ala, sombra kayo. Ay, bakit? Mangisagana ka man iti merienda. Tapag merienda ang tinubyo ti anak ta. Barok. Kanya't nagsaritaan nyo ngayon ti anak kaw. Dumanon kay kadain, Jimber Sound. Ay, una tata. Ikasar ko ni Duna. Kahit dumanong kayaon. Una nga road. Sa anak pa ya sigurado no anya nga aldaw. Ay, sige nga rod tapno mapagsasaritaan ng ti kasaryaw no kaanaw. Tanay, kanayon sa mo ti panagkuykuyog yawn. Ay, una tata. Agpay sawa ka na yun kami nga agkuyog. Diyak pa'y mat kinol-call dit ni Duna. Anmat ngamin nga agpa-call dit di anak yo. Ay, rumbang lang abaraw. Tadi kay pa'y mo agasawa. Uwan matkait di. Kan may mayat matkait di no. Nasa inaw nga idiatan ko iti altar ni Duna. Ay, sige. Ibagang tulat nga rudan no kaano ti dadanon nyaw. Tapno masaganaan may. Yes nga talaga. Ay, ayos ka, yes. Sige, Duna. Asawaan dak matlangan, tatang. Apay, talaga ang makaas-asawahan aya. Uwan ata ni, bumakba katakon nga balasang. Narigat to pa tagmay nga agbyag. No mata kayo, di awan to ni kadwak ito lubong. Kahit kumatadjay, adakad kadwak. Kahit kano nga ron dumanon da Jimerson nga ay. Awan damot time. Damagat to kanya na atatang. Uy, Jimerson, kano nga dumanon kayo? Ur-urayan da tatang ti idadanon nyo. Uray sa pa'y mat. Apay ngay. Kasla nagbabaway mati desisyon ko. Dito nga timadmadi dito'y bagyak. Taag balew-balew ti reknak nga. Reknam nga. Nasabat ko nga min ni Edgardo idi kalman. Kasla nagsubli ti sigud nga reknak. Sigud nga reknam. Kan asino da dya nga Edgardo aya? Nagi ang ex ko ni Edgardo, Duna. Ex mo nga? Padam nga lalaki, ex mo. Uwan. Tapno ibaga kanyam. Sigud nga baklak. Pang-uranak tumat ni tatang ko.
Iso nga yung karigatak ti agbalin nga tunay nga lalaki. Nga, awan, marigatan akmat. Aniya? Pilitak nga ibuhos tirik na kanyam nga madi. Karkarwin na sabat ko ni Edgardo. Na inlabakit di man ang kanya na. Aniya? Anay, apay nga di tamat. Anay ko! Apay nga agsipat kamat ngay! Anya nga ti basol ko. No duwa tirik na. Kasta nga ron ti kinataok. So nga sorry. Nga kami nga dumanunan. Narigat mat lang no ipilit ko. Taba ka apatamat lang nga ka na yun. Huwag asawata. Nagsakit ti barokong ko. Kasla matutudok ti 2,000 nga aspili. Ay na, agyaman kakit di anak ka, tasan kay pa nagkasar. Naimbaga ta nagpudno adagos ken ka. Impudno nati kinatao na. Dala daw kit din nga imbaga na. Hindi agin na inaram kami kumapay lang nga imbaga na ti kasjay. No anak nga na ilabi ti perperme. Gusto. Makailiw-liwag kan tao anak ko. Malipatam to mulang dayja Jimmer Sound. Kunak no nasa ka kunti mga asawa kanya. Saan mat gayam? Nagsakit ya kasoy. Maminduan nga na pa ay ako na. Kapilyam nga min anay bagti pakirelasyon Dahil tayo sigurado tapno saan ka masaksakitan nakasta. Kasano ay matimang piliti sigurado. Kaslamat nga may nagpaypayso nga agararamda. Kasla agpaypayso nga labdak. Kasla jayin mo na nga boyfriend ko kuna na nga asawa na. Hindi kinuldit na katjak nagpakuldit. Biglang ahanan nga nagparparek na. Ay, kaya asawon day tanak ka. Saan na no alab na ka? Kuldit lang ti kayat nakin ka. Huwag nga ron na. Manjak mata di orawawan. Kakaiso na nga gamang ko dato kinabirihin ko. Edad ko kit din. Tatangnak pa ngayong kasar ti lalaki. Wan, gusto ti araramidam do na. Di mo iruk-ruk man ni ambit mo. Aging gadi kay pa nagkasar iti mang kuldit ken ka. Nawatap. Wan tatang. Jubileen! Ada ka! Jubileen! Hello? Rimor biti ka nakak? Napani jay store. Anya ti masapul mo kan Juana? Ay, kuwa. Isoblik ko madato'y binulot ko nga sinulit kanya na tata. Ibati mo. I will tell her. Bueno saan? Urayang bitin. Ang suplimat lada gusto jay. O sige nga ro tata. Uncle na ka ni Jubileen nga bispulain ko. Yeah! Kasangsangput ko from abroad. My name is Fred. How about you? Ay, siyak ni Donna tata. Balik bayan kamat ganyan. Nagawi na, tao maya kagsapul iti agbalay na wife ko. Ay, agpadatagaya ang tata. What do you mean? Ay, ako, awan gaya, awan. Balasan ka pa? Are you still single? 1,000% single, tata. Ano kaya't mo agasawatan? I'm sorry, Agang prangka ngagsasao. Diyak kaya tipaligoy-ligoy. Anya, do you love me or not? Ay, sus. Wah, aguray ata panunutak pa nga perme. Norumbang nga tangalakay ti pakiasawa ak. Agpanunutak pa'y atata. Kat, adakin ka ano kaya't mo ni uncle ko doon Napigsa pa'y matkay di nga uray lumakayan niya. Una, taraki pa'y lang ni uncle ko. Apay, han nga nag-asawa ni uncle mo. At tay di nobya na nga nagsina damot. May samat na din ang nagkuan nobya na idi. Idi nagsina da, nagbaak matan. Ay, sa bagay, awan li na kayan kan ayat matkay di. Kasla kayat ko ni uncle mo. Ay kat, adakan ka day taado na. Basta siya, banya ti desisyon mo, supportaran ka. Nang timak ko na kat kastoy.
agpinaliyo kayo pa iti ugali. Agamang mo kayo pa ano yung bag. Nung kasapulan na makikuyog ka kan na, aramidan. At numama mo man na yung bag ng kalto. Tang, da kayon ti paggamagak, tada kayo mati head of the family. Kayat yun ni Fred nga pa kay asawa. Kayat yung auray lakayan. Ay, kada kang kaday ta, anak ka. Si kamot ti mangedeng, ta si kamot ti makiasawa. Wan mat kahit di ata tang. Kasla kayat ko nga saan. Kayat ko ta ka, kaaduan nga lalakay kat nadungo ngay. Ngam, kasla jak kayat talakayan. Mano pa yung tangay nga tawon ti Biag na. Baka matay nga dagos. Kadagituin na panawain. Saanin alin na kayan ti patay. Kaduan ng ti matmatay abilo fortes. Kita am di karo batay di tadaya. Nagsapa na balaw. 30 taon na di asawa na idinatay. Kanje kabsat di kabagis mo iti bunyag. Nasapa mo na balaw. Nasurok mo la 30 ti taon di asawa na idinatay. Ay, sabagay matkidya. Kan madlaw matkidya nga napigsa pa ilaang ni Tata Fred. Ang maguray ka anak ka. Ay ayatem aya. Saan pa'y matkidya? Ngam baka masursurok tumatlaangay nga ayatan. Dona, tangaya kayan ayat tamutin. Kayan sakbaya tulagan tayo ti kasarta. Anda pa ikumpisar ko kan ka. Kahit numawatan naklata iti likodan ti pudno kan ka. Thank you. Ang namusan, okay lang. Anya nga diya nga ikumpisar mo, Fred. May saat asilahis. Anya? Mabalinak iti lalaki, mabalinak met iti babae. Iso ano gasawatan ton, ket adda pa ijay tiyempo ngagpukawak. Mapanag agbirok iti lalaki. Ay, saan nandiya ta kasar-kasar? Manjakun. Nukas ta di na at maawatan, Dona? Saan? Diya kaya ti silahis nga asawa. Okay, fine. It's okay, Dona. No problem. Ket ag-break tangaroden. Nakapanimid ka man ditan, Dona. Naunag ti pampanunutom Nasakitan ka kadimanan ka po itinaamuam ka ni Fred. Ay, sa anak matindi nga nasakitan. Saan ko pa ilang nga inayat ni Tata Fred? Iso na lang tama sayangan na. Unak no agsimpa ako. Unak no i-altar da ko nung awan matlatagayat. Ay na, anak ko. Kapay nga tanga kas diyay. Silahis diya may kadwa nga boyfriend ko. Katata, silahis manan diya may katlo. Lakay pa'y mat nga balik ba yan? Puro silahis mat namin nga matungtong kung ako nito lubong. Ay na, nairanra na siguro Saan mo't siguro nga amin kat kasta? Awan, sama tinam na mga makaasawa Dumteng tulat na dayta anak ka. No talaga ang makaasawa ka, dumteng dayta. Agam no gasat mo tagbakbagat abalasang. Ay ka ano usam Sagmamano datala ko nga balot, manong. Saglalakala nga daing. Sagkikin sila ang tabasagmit dati balat alakok. Ne, tultulad ang matiliter este saok. Mangin insulto ka. Hala, saan mo't ading? Talaga kastoy ti saok. Sawawa mo't akaskag ka. Ha? Parag kunak ading ang bagay ta. Pagpada ta asawaw ti litos isna. Apay, awang pa'y asawam. Baduak pa ading. No kayat mo, kuyog na. Kainta mangala iti sinumar ko. At nung mamati ka, singgilak pa laeng. Ha? Amaw, nagpintas ka man. Agbagay ta. Gwapo napintas ka mat. Bulbul anak samat. Sus! Saan? Di uray lumnedak iti nagtakderak numang bulbulak. Di uray mapukaw amin na naglakwak iti balot no bulbulaan ka. Kaya't mo pag merienda ta, ilibre ka. Ha? Kadwa na, pag merienda ang tangay. Di ta suli.
Mapanta igigid. Tamirindahan tanto na bati alako kabalaw. Ilbre ka man aday. Awan manan ni Dona dito'y balay lakay. Napanman nga ta nagpaaraman ah. Unay matikas ta pa nagsasaumaw. Kasla magbibisin la unay iti lalaki ni Duna. Ay na, agpay sumay. Kanayo ni J. Store. Nakashort pan pa mapan nag-istambay J. Store. Sana ipangato iti lamisan tiligs na. Ako namblan display iti crispy pata. Agdal na ka man mo't. Ay madanaga nun dyan naktatanay. Bumakit mo abalasa ngayon. Di na mo lasawanan. Gano sana makaasawa ka, wa mabalin ah. Hanggang saan samot nga ija store ti papapanan na. Yak mo makikita ijayan. Papanan na nga rungay. Makar siguro iti pagistambayan ah. Nay. Ano. Tatang! Nanang! Lokatan nyo na to rin daw, darasan niyo! Ay. Nay, kasla naragsak mo dyan, akta. Andaman nga talalaki akadwanan ah. Ala, yung kalukatan tiri daw. Bakit? Di kayo pala nagkasar, agdan na kayaon. Tapno sigurado ah. Ito nga paturog ako ninto'y balay ni Kanor. Ay, sana mabalin ah. Agkasar kayo pa. Awam pa urnong ko tata. Agad di uray wala ang manok ti maparte, mabalin mait. Sa muna yunan itila ko mabalawt, mayatawin. Basta agkasar kayo. Kababayin mo't na tata. Dua manok ti sagana. Aha. Katawaan na tayo ah. Agurnungak pa iti pagkasasan me. Uwan tatang, basta agdan na kami ng kanyang Kanor. No agungat kayo, agungat akmat. Anya! Jubilin, friend, matikuga kon. Ha? Ala, api nga nagpasikukan kat di nakapay maing kasar ni Kanor. May mayatan di kastoy, tapno siguradong asawan da. Tano agpakpakiputak pa lang, baka panawandak manan. Anya? Naragsakak to pa ita, may sakton nga mame. Adanton anak me kanya Kanor. Siya kung ti makaamoy ti magastos Kanor. Basta agkasar kayaon, kanido na, tanay masikugain. Ha? Ala, kababayin mo't atatang. Siyak taggastos ah. Tayo siyak ti mga sawa ka ni Duna. Agaznungak pa'y. Anong to pa makaurnong ka kaawan sa maururnong mo? Kay, makaurnungak tulat ta atatang. Ay, basta. Agkasar kayo. Period. Tungpalan talatan ti kayat ni tatangkutan eh, masikugak mat mami ng Kanor. Saan nga dod ang mabalain? Apay di ka makawawat. Ni, apay aya nga saan nga mabalin Kanor? Saan ang mabalain? Tay darumnak ni bagat kaw. Buwakat mo ka! Kat ni bagat ko ah. Sorry. No jak ing bagat agpaiso. Ganun kinapudno na. Agda ka di asawa. Ganun pito ti anak kaw. Niya. Nagkasal kami ka ni bagat kaw doon na. Saan kami ang nagsina? Talaga maawan babaen mo! Niko! May matag, agsipat ka na dagos mo. Sipatan ka makitam. Nay, Manglok-loko ka mat gayam! Jak mo, bye-bye an atin ako. Supportarak ah. May unak tinakok abalot tap na masupportarak ti anak ko. Ngam kayat mo tagbalin ang number taw. Mabalin ta mutlat nga ituloy ti relasyon ta. Sanan pumanaw kan Kanor! Han kan nga kasapulan ni Biag ko? Ito nga pumalaw kan! Insang sangit ko ti sakit tinakam ko manang bianang. Sinersermonan dak dagiti dadakkel ko ta impilit ko ngamin ti kayat ko. Aklunag nakulaapan ti panunot ko gapoy ti danag ko mabaketan na abalasang. Ti amok ni Kanor ti mangisalbar iti panagbaak ko kuma. Ngam saan mo't gayam. Ngam uray no kasta naragsakak latamet taaddan anak ko. Alakastan tuy pagayam mo, Dona. Manang Bianang!
Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay basa ka ni drama ita kat naggapo ka ni pagayam tayo ang naglingad. Itinagan nga aro. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Bianang, nabayagan na napasamak da ito'y akapadasak. Aday dibak na nga kumparek. May sa abalo. Gapo ta kinaptan ti agduduma asakit. Ti amok kat mabiitan ti apit na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nay, papanam, arot, lakay. Ay, inakman sa rungkaran niya kumparik ngagsakit. Nukasta ha? Saan pa yan na imbagan niyan, taon? Ay, siyempre nga ron. Nagkakanat mo tirumrumor ang sakit nan. Manutawon na naya. Katawan ng taladay jay. Nasurok la 60 na. Nay, ubing pa'y magayam. Kunak no nasurok nga itinan. Kaslala kay titsura na Tado nga ron ti sakit nan. Ang katawan ng taladay jay. Sige bakit mapanak kon Naikat, apay day ta ikubag nga igam mo ngay. Anyat kargaray ta. Anyat ikargam. Ay, pangikarga. Iti-itan ni kumparik kanyak Ay, amumitay. Tunggal mapanak ije balay na. Tila may titid na kanyak. Baliktad mait. Imbes asika amang sarungkar timang iti pasarabo na. Tamasakit ket nga rod di sarungkaram. Samay. Ni pari Anton, timang mangted iti regalo kanyak. Taiso tibak nang. Angam siyak ngay, nakurapayak laeng. Idi day taa. Idi saan pa'y amasakit. Angam itatag sakitan dya kumparim. Agbain ka kumamat ngagdawat-dawat iti kumkumpor mi kang kuana Ay, agtal na ka man di na. Agdawat-dawat asasawam mait. Agdaw-dawat akayakit saan mait. Isaw, timang mangted kanyak. Kita ka man laengan. Ay, bagman na nakapasyar ka. Pare Aron. Wala pare. Tanay di kan sa bumayagan dito'y lubang. Uwan nga ron. Managlik na ka, mabiitan ti apit ko, pare. Anyat ko na ti doktor mo ay pare. Tinaningan dan ay ti Biag mo. Saan pa'y matkit day, ang mariknak. Umadanin ti apit ko. Agkakapsutak pa yan. Diyak unay makapanganan. Ganyak makaturturog iti hustaw. Ay, sumilagay makimutong kauna yan pare. Uwan. Ay, nakawid ka. Alaang tundag iti prutas di talamisan. Kantay da dumakarga ti ref ko. Nagitay tinapay. Iawid munton pare. Ay, wala. Ay, narigat asanodan ti grasya pare. Uwan. Ay, kasi ka magamin pare. Masanakan ka. Ay, talaga nasingpot ka kumpare. Naasi ka itikas kanyak anak kurapay laeng. Ay, thank you pare. Awanan yaman na. Mangalakan tupay kit di iti bagas awan bagas yaw. Ado ay ati bagas mo pare. Ado pare. Ay, sige man nga raw. Tanay, basitan di bagas may. Ay, agyamanak manayin pare Anton. Nangalaan nyo kadag ito'y na iparabaw dito'y lamisaan, nanang. Prutas kas kadabagas mat. Adapay frozen. Ay na, insang po dya Melissa. Intad ka no dya masakit kumpari na. Sinarungkaran na ngamin itay, ije balay na kay. Agsakit ko na yun, nanang. Wan, aglalaw ka nun ti sakit na. Iso akim mapsutan. Apay ngay ajay masakit tinangtad kan ni tatang. Imbes nga iso kumatimangtad ija kumpare na. Diyak amuay dya ma'am, di lagbain. Baliktad mo tararamidan ni tatang, nanang. Un nga roda, awang babain na. Tanda kay man dita ka dinap. Nangag na tayo ni tatang, nanang. Malamu kayo. Abay,
Nagpagkikita, kanya, nagdadawat, nagpipisa ni tinigalaw, ha? Ay nasa bali man ti Jarnan anak ka o. Ala, di yun sumbatan. Tapno saan nga adangag puntot. Kanda ka lang niya ka, wata na. Tukas na kayo. Di kayo magmagandita, sangkot ka. Kanaglaang na kita. Ala, ingka ituloy yung tararamidam anak ko. Agsina ta dito yan. Agluto ak matan. Bayam asumana o taamam dita. Ne, papananyo tataarot. Hindak man sa rungkaran ni kumparik nga Anton. Silvia! Ah, wana, kagap-gapok matid tabalay na diagsapa. Talaga gayam nga nakapsutan. Nga raw, nagadumag nga minasakit na. Naimbuag matataada kayo nga mang sarsarong karkan ko na tata. Tane, awan matkadwanan. Noon nga raw, iso siyak ti mga sikasukon ko na. Ta siyak ti kasingida na kumpare na. Hello, pare Anton. Adak manoy. Ala, ang tugaw ka pare. Kahit, nagan. Awan ganas ko amangan pare. Ay, kasama maron matumar mo dagiti agas mo. Budi ka mangan paray. Kuraya kun ati papatay ka. Ay, na, di ka pa'y matmatay paray. Sapay ado ti mapanawam asanikwam no kasanaw. Ay, wag. Asinon tungay ti mang tawid iti sanikwam no bilang matay kan paray. Ay, naitangarod ti problema ko pare. Jak ambo no asin ti pangipatawid Tanay, balo ak matain. Kenawan met anak ni dinay asawak. Awan met ka anak tag may sak lang anak. Kan uray na di asawak. Bumbong met lang anak. Jak met kayat nagdi kakasinsin ko ta naglalastog tamay. Ikat, sanungay nga rodon paray. Ay, gusto ko maano ng asawa. Tapno damang tawid iti sa nikwak. Gamjakmet ng asawa. Ada tayo nobyak iday. Ngam nag-break kami mutain. Ay no, bay amon ti ex mo paray. Mangkita kakit di manan iti sa bali Ay, kaya't mau tayo sa pulan kay ti asawa paray. Adaya may rekomendam paray. Anda! Ubeng ka na pintas. Sinong paray? Elisa, agrubot ka, tada papananta. Ha? Papanantayo tatang? Sa rungkaran tadi masakit akong parek. Kaya't nakakano ang makita, tanabayagan tayo na ude panagkita yaw. Ha? Alan, ingkag digo sa tagsukat kan. Darasain, tanarigat apayan tikid daw, dandanin matay. Kaya't nakamakita, iso mapantay ti ayan na. Napanan ni tatang mo, Melissa. Rimwar, Tata Anton. Mapan ka nung gumatang iti tinapay. Diyak lang pag-arop. Si kagayan ti retrito ti amam kanyak. Ha? Iritrito nga? Retrito na nga asawa ka. Anya? Agsapsapulak nga miniti asawaak. Tapno damang tawid iti saniko ama panawak. Sayang nawan mang tawid. Ha? Dayta, no mayat ka maki asawa kanya. Ngauray lakay akon. Ay, kwa. Uray lakay kan masakit akon. Agdato naklatakan ka, Melissa. I love you. Ha? Kat nakasaghana ak amang ikalay sakun ka. Idatak ka iti altar. Kat no kayat nak. Pagyamanak. Tadamot lang ang pangipatawidak. Iti sanikwa ama panawak to.
Diyak kaya teraramidin nyo, tatang. Anya kayo matan, ipaspasubo dakmat. Na, ipaspasubo nga. Pagsayatam, teraramidak, Melissa. Di ka man nagkasta-kasta. Ay, manuday tan. Diyak kaya yata ni Tata Anton. Sana balay, kapag biit nga lang agasawa kayo. Tamat matayan. Kano matay ni pare Anton. Si Kanton nga asawa na timang tawid iti amin asa ni Kuana. Kun saan na makapapiksa na jay. Iso papilang ti pagasawaan niyaw. Saan nakakaidain day jay ta nakapsutain. Basta man diyak, tatang. Ay! Anyat kayat mo? Di gwapo gawang korta na. Ha? Kitam di kabsat mo. Nakiasawa iti gwapo. Ngam kitam ti kasasad na ita. Nagkutungan. Awan lang aron trabaho di asawa na. Putot pa ila putot. Isaw nga orin la kaiditan. Bastag na may kantaw. Diyan taon ti pakiasawaam. Sa nabalay, tamabalo ka mula dagaws. Di balasang kanto manan lukas ka sana. Nagkuna nga dantaning ti Biag ti kumpare marot. Tsaka Anya, si katimang tantaning ije kumpare. Ay, unay kan, di ka lamasyan ije kumpare. Ay na madlumot adandanin ti apit ni pare Anton. Saan la siguro nga imbaga ti doktor na ng pa-check at tinaningan danday jay. Anya? Sayang ba't ti mapanawan na sa nikwan awan magtawid. Iso nga ipasawa ta ni Melissa. Kat di namat nga rod kaya. Kayat na. Pilitin ta. Sa pwede bakit apalasang akaaruba jay. Inton maunaan na tayo ngay. Ay, saan man natila raramidam arot. At daya amat kasta. Masakit lang arudan ngam kayat na pailat mga sawa. Ay, di kumpare nga ron day ta. Sayang ka no, nawan pang ipatawidan na iti mapanawan na asanikwa. Isong agsapsapol, iti asawan na. Agad, apay, masapul ang mga sawa ya. Mabalin namot nga ipatawid ita sino man no talaga kayat na. Ay, kayat na nga ron ti mga asawa. Anyat mabalin ko ngay. Ay, di mo iramraman tanak mo iti kalukwa marot. Di na nga rod kayat, pilitam kit den. Kayat na nga ron. Mabutang kanyak na jay. Isopat check nagtungpal na jay, iti kayat ko mapasamak. Kanyat pangad ng yakad di so. Mukas na, manukot ka na makiasawa ka ni pare Anton. Katuanan na, anya nga ron ngay. Kung tandakmat na dya ko manugot. Talaga? Inaldaw nga ungtan ka ano bilang? Sige. Ibagak ka ni pare Anton, tagkasar kayon. Basta kasar lang nga. Saan kami ngagkabalay? Why? Tinapatag. Adama ko na nga asawa na. Kanadan tumang tawid. Itesanik kwa na iton matay. Nay, apay nga da ka dito parangan ni pare Anton, Silvia. Una tawa na kay parangan niyo, tatarot. Natapilusupo ka. Kanya kukuam dito ay. Kalpas ko nga nag-inaw ka nagwalis. Siya ngamin te para walis ito'y parangan na tatultulong nga. Kaasi ngamin. Anya? Kano maminsan katilot-luto akmat lang. Ay, mabalin ka day. Asal di nga mo nga sikaswan ti kumpare. Tadanton mga sikaso kon kwa na iti mabiit. Ni, asino kumangay? Ni Melissa nga anak ko ah. Nagkasardan iti mabiit. Ni, apa nga kasar na ni Melissa kat saan damat nga agnobya? Limit ang nobya na. Kasarlati kurang kadakwada. Kahit kasano pare. Ayaban tayo tayo magkasar kada kayo dito balayaw. Ahuanan tanay. Mabanugang abumangon. Sige nga ron. Kasaritak ton tayo magkasar kada kayo. Tauray nakaida ka nga kasar kayo mabalag. Sige man. Kahit kasano ti gastusin nyo pare. Mano ababoy ti mapartay. Uray sa nga pulo no iso. Ay sos, nagastos una ti sa kapulo pare. Pag-practical tayo. Uray may isa lang siguro. Talimitaran tayo mati dumaray. Alam, makaamuhan pare arot. Basta mangkita ka ni ti baboy, kabayadak to.
panamngay kat kalkalpas lati kasaryo ko ni pare Anton. Agawid ako. Dimot ko na yung apapil lang ti bagasawaan may kani Anton. Una! Hanggang magtalinad ka pa dito ya. Uray sumagmamanula ka oras. Manjak, kaya't kung tagawid tatang. Igatangan lang iti vitaminak, Silvia, wan. Uwan tata Anton. Gumatang ka iti prutas, kinatnatang. Igatangan mamin nga ipagatang ko. Uwan na tata. Masapo lamang anak iti osto. Pagpapigsaak, Silvia. Iti mabiit. Mabalon ti anak tabakit. Nakasigurado tay tawidin na kini Anton. Ay na, day talatisang kaibagam. Taw-tawid, taw-tawid. Iti sumat. Nagswerte di anak ta. Ta adun to ti tawidin na asanikwa ni Anton. Nay, Nay, nay. ada tao. Ingkaman kita ang araw. Mabit lang. Umayak man. Tatang arot. Ha? Pare Anton? Nakigtut ka, nakakita kanya-kanya. Ay, puro Diyos. Apay abimbangon ka. Nakasarukod ka matan ngay. May ditibalay, paray. Ingkar karigatak tatang. Takayat ko makita ti asawak. Ni Melissa ngay. Di mo't umumay iji balay. Kwa! Ay, ang mga numatumba ka. Ay, ala, sumrek ka. Tagida ka. Di ka bumangon na atan di mo't ang sakit kaya. Paray, ay, isti, manugang ko. At dantaning tibiyag, mausanay Diyak itulok kamatayak kadagos paray. Ay, isti. Ay, tatang. Lumabanak. Tapno mananam ko timnas tiyada sawa namanan. Ay na, marigatan ka ngaging mag-Anton. Agida ka kitay. Di ka bumagbangon. Saan nga road? Ikarigatak ti agimbag. Masapula pumiksaak tatang. Tapno maddan kapay iti apukaw ko ni Melissa. Anya! Napanandya anak tabakit. Pimanawan, ta ilumlumungan na ni Anton. Ay, sapay sumanubli dito'y balay. Kunakno ko naman nataningan ng tibiyag na. Ay, kasta ka ron, tiyam mo. Ay, na, pumipig sa mo tayo. Si Maranta mo tani din ang asawa. Agad kasanudaytan. Ura na dyan nakta, di na kaya timakidin na kanantong. Ay, mas dawak mga ta pumipig sa mo tani Anton. Di na pala itulok, no talagang ipanan. Lumablaban kit din. Ay, Nay. isuman nga tadaytan. Tatang, mayak man. Ay, isos. Ingkapastra ka na. Ay, na problema ti kastoy. Apay kaya kasta. Nakiasawa pa ilangarod kanyak no di nakgayam kaya't akadun na. Ay, kuwang amin. Mabayin sa amat. Ayabam ta kasaritak man. Ay, awan dito yung balayan ton. Pimanawan. Lukasta. Talaga di nakayat. Ay, kuwa. Ay no di nakayat di sadlaan. Asino kumamot ti anak mo ay. Apay isulaang ayat ti babae. Ha! Anyat kaya't mo asawan ang taon. Nasayatan nagawid ka, Melissa. Agsarita taman na nakaw. Noy may papan ka ni Tata Anton ti bagayong. Lipatin yun. Kan isa nagawid tao may kwalaan nagitikawas ko. Pumanaw akong dito'y tatang. Inakagtrabaho iti sa bali ang lugar. Ay, di ka pumanaw Di daklapdan. Diyak kaya ti makidan na iti diyak kaya ayatan ko nakmat. Isa pumanaw akon. Kunayo ang mabalo akadagos ngam saan matgayam. Eh, yak mga ron ni namnama pumigsan ni Anton, anak ko. Si Marantakit din, hindi nang asawa. Eh, basta pumanawak. Tadan pagtrabahwak.
Nasaan nga may ni Anton dito balay, araw. Kung nga rod, Abang ano sakit manan. basta katangag pa isaw. Ay, hindak to man kitaan. Pamangan mo't nun na idalitan. Jak mo't nga min napanan iji balay na. Ingkanto kitaan Tamang ano yan tinapasamak kan kuha na. Nay, apay asikatin ng ilukat itiray daw, Silvia. Apay nga dagat iti balay ni Anton, Kat, apay dakas no ada kay tao. Ayan ni Anton. Masakit ka di manag. Aday jeli ko, agbalbal seg. Balbalsay. Apay, naimbaganan na talaga Katwan mat. Apay nga ron nga dagat dito ingay. Yeah, sweetheart. Pare arot. Ada ka magayam. Anyan jawag mo ka ni Silvia. Sweetheart. Wan. Ni Silvia ita ti sweetheart ko. Tadinak mo't pagan ano di anak mo. Anya! Ay, apay nga kasta! Madya! Ay, agbababae ka matay ng taon! Kahit anyat mabalin ko ngay. Di na mangaro kaya ni Melissa. Di nagsapulak iti sa balay. Anya! Ay, saan na mabalain? Pumanaw ka dito, sika Silvia. Saan na mabalin teraramidan niyaw? Sikat ti pumanaw pare araw. Tawan bibiyang mukha na kami. Anya! Ang kunay kan, Melissa. Kuyugan ka, tayo ka idarom danton, kundi babae na. Ay, Anya pilot ko kuwam ngay. Ang kunay kan, agbababae ni Anton, iso nga idarom mo. Nagsaritaan min kan ni Anton dayta tatang.